Ginabati mo ba ang kalisod sa atong kapanahunan karon? Gituuhan mo ba nga si Kristo duol lang mo ba? Kung ikaw naghandom nga makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Aniya ang atong tulumanon. The last warning message. The last warning message. Gisasagan tay Adventist Church kun Iglesia Adventista del Séptimo Día nga nagdala sa lubos sa tulo ka manod. Ayan nining kagabion mga higala, mga igsoon, magahimo sa pagpalapnag sa mga bulawanon nga pulong sa Dios diha sa balaan ng kasulatan. Busa ayaw pakiasa ang pagpaminaw. Kaya dunay panultihon nga nagkanayon. Makayong sabdun sa usa ka bata ang pagkahadlok sa pagluo sa kangitid. Apan ang malisod sabdun ko ng usa ka tawo nga hato, mahadlok sa pagluo sa kahayag. Unsa man kining kahayag sa balaan nga kasulatan. Salmo Kapitulo 119, versikulo 105 nga nagkanayon. Ang imong pulong mo ilamparahan sa akong mga tiil, ug kahayag sa akong alagyanan. Ug karon ania ang inyong ubos nga igsoon. Sama kasama yung pagpaminaw ka natong tanan, mga higalag, mga kaigsunan. Utob sa buton no sab sa nagdala sa tingog nining taknaa. Kaninyong tanan maayong pagpaminaw. Kami nagapanghinawot nga nakamo sa maayo nga panglawas uban ang grasya sa atong Ginoong Kristo magauban kanato. Sa pagsugod na sab sa atong nga program, yan yung nato ang tanan sa usa ka pagampo magampo na kita kauban si Brother Mark. Magampo ta manghigala. Bisan mo pa putang nini mga takna Ginoo, kami nagdako no sa mong pasalamat Ginoo nga ikaw nagatugot sa pagpalapnag sa imong pulong nini sa kahanginan naman ug sa mga katawhan nga tigpaminaw o Dios, maluoy ka sa pag-abres lang sa labutan Ginoo, abres lang kasing kasabot sa mga pulong Ginoo, sa tanang nangita sa kamatuoran naman, maluoy ka sa pag-abot kanila Ginoo ug kanamo usab Ginoo, gamita kami Ginoo imong mga instrumento, kaalam mo niton bilang espiritu ibubo kanamo aron singnana aman ang imong mga pulong hapsay nga mapadayag sa imong katawhan Ginoo. Maluoy ka sa pagpalangis mo sa Ginoo, wala kami arang mahimo sa imong kalingon kundi ikaw motabang kanamo amahan. Ingtan Ginoo, amo lamang ginatugyan nga salig pinaagi sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus among Dios ug salamat ug naluwas. Sa mga sabigsoon, mayong pagpaminaw. Welcome na usab kita sa atong tulumanon matag Sabado ug Domingo sa gabi ang atong program. The Last Warning Message Ministry diin gituyo sa pagmugna sa pagpahat kanato sa mga pulong sa Ginoo gikan sa balaan nga kasulatan. Diin kini nga programa budawat usab og mga pangutana nga gusto ninyo ipakisayod kabahin sa Biblia. Unsa man ang pundok nga inyong giapilan sikta nga gipasakupan dili kana babag. Kay kini nga program alang kini kanatong tanan ipagi lang ninyo sa pag-text or itawag baka ninyo sa ato nga mga numero andam sa pagtubag ang Biblia sa inyong mga nagkadaiyang pangutana. So wala ka kuha sa to number mo gyapon nga numero higala 0912 453 0693 0912 453 0693. Sa atong mga kaubanan, Brother Mark nakadala kag cellphone. Pwede kang Brother Mark ison. Okay, alang sa mutik sa smart no, kung yata akong number 0951-0469-826 ang pusbon 0951-0469-826. Brother Tony. Okay, unang-una sa tanan, salamat kay sa Ginoo no, sa gihapon siya nagahatag kanato ga higayon alang no sab sa pagpadayon sa pagtuon sa mga pulong. Og kami nagadapit kaninyo sa pagpaminaw. Welcome ang tanan. Og alang sab sa mga tana palihog text mga nagamit og smart sa mga gyapon nga numero sa 0930 0481-359 0930 0481-359. Okay, salamat. Og sa pagpadayon makaigsuonan manimbaya sa ta, no? Samtang nagpaabot ta sa mga participation, Brother Tony. Nakay gusto itimbaya sa atong mga kaigsuonan nga nagpaminaw mga pamilya nato diha og mga kaigalaan nabakha kay gustong itimbaya. Okay no, unang sa tanan, usbon ako, maayong gabi, kutob sa buton sa tunga tingog din kagabion, maayong pagpaminaw kayong tanan.
O alang sa pagtimbaya ilabi na gyud sa tanan ng mga kaigsuonan sa nagkalaing mga dapit no sa naminaw karon maayong gabi dak yung tanan. Ug ingon man sab diya sa pamilya nako nga naa karon diya sa Kapalaran mga Francisco family ingon man sab akong uyuan diha nga gikan pa sa di mataling sumpot no nga naa karon diya si Tio Juwing kauban siyang tiya nga aking asawa naminaw karon sa pulong sa Ginoo maayong gabi diha yo kauban diya sa akong panimalay usab kung mga anak diya sa Kapalaran si Tio Juwing og diya pud sa ibabaw akong mga uyuan diya labi na ni Tio Ruel karon nga naminaw maayong gabi diya yo kauban ni Tio Liboy ni Tia Wilma no diya sa Purok Kapalaran Balangasan maayong pagpaminaw mahinaot mi nga ang Dios maganunay uban kanato. Okay, salamat Brother Mark. Parimbaya bro. Salamat sa panahon no ug maayong gabi sa tanan kutob sa abuton ning takna sa kagabion. Ako lang itimbaya diha sa Gipos Church mga Balulong family, Ibigentes family, Morales family. Og diha sa akong pamilya nga Salsi family, Kagampang family diha sa Kulabay Tabina. Ug kumusta nun mo hinaot nga naramos mayong panlawas ug hinaot makabati mo ning pagpanimbaya. Okay, salamat no. Insab kauban nato si Brother Jonathan Vinder. Brad, panimbaya Brad sa atong mga tigpaminaw. Nga sig nato yung mga pamilya dihang gustong itimbaya, mga kahigalaan. Sa mga kausap, maayong gabi kay nato. Ako na lang po itimbaya nga ako ang pamilya dira sa Lanao del Norte sa may Pikilawag, mga Binder family, o diri sa Tukuran og mga Kagaanan family o katora pastor. Okay, salamat. Og sa pagpadayon makigsunan. Unang pangutana atong hatagan pagtagad gikan kang 4683. Matud panila niya. Maayong gabi pastor. Akong pangutana nganong kinahanglan mi mutuo ninyo. Ano man daw tang kinahanglan tuod no? Sige tagwali makigsuonan diri sa pulong sa Ginoo. Pero daghan mang mga magwawali. Nganong kinahanglan man silang mutuo nato. Brother Mark, ikaw daw Bro Mark, ngano kaha nga kinahanglan man sa mga nagpaminaw tuhuan ang mensahe nga atong gidala. Ngano man, unsay naa sa ato ang gidala nga mensahe? Okay, maayong gabi sa tanan ng pag-usab. Ug daghang salamat sa ngutana. Nganong man nga kinahanglan mo tuo mo na mga igsoon tungod kay kini among pagpadayag dinis kahanginan mga igsoon nagigikan gud sa Biblia, nagigipasikaran og tambag po na sa Biblia nga kinahanglan sulayan nyo tanang espiritu og kamo na timbang-timbang mga igsoon og among gipang mulong dire na bagigi pasikaran o wala kay og wala mga igsoon ayaw mo tuo kung mo gani ug wala man gani mo to ang istorya basta. Okay, salamat Brother Anton. Ngano man kinahanglan silang mutuo nato? Okay, gustong idugang? Okay no, bahin sa pangutana, nganong kinahanglan mo to? Sa akong tubag na igsoon nga dili ka angay mo tuo na mo no kay igo ra man puming nagbasa pinaagi sa bala ang kasulatan. Ang nindot yung tuhuan na to kining mga pulong sa Ginoo no kay mao man atong gisibya dere nya sumala pa sa Roma kapitulo 10 bersikulo 17 nga matod pinadinhi unsay gingon busa ang pagtuo magaabot gikan sa madungog ug ang madungog magaabot pinagis pagwali mahitungod kang Kristo no kay ang pagtuo mga kaigsunan usa gyud na siya nga gikinahanglan mutuo ka sa imong nadungog kay kung dili ka mutuo sa pulong sa Ginoo mahulog igsuon nga mutuo ka sa mga pulong nga sulti lang sa tao no inanang mahitabo kay usay man gud ang Biblia himuon ra sa tao kung mauyunan niya no kung magustuhan niya ang pulong pero pag maigo na gani sa pulong bersikulo di siya kauyon mahulog nga murag dili ganahan ang tao no kay kining wali nato igsuon matud pa sa Hebrehanon kapitulo 4 bersikulo 12 nga ang pulong sa Ginoo buhi nga nagalihok atong basahon gani sulayan nato pagbasa diha kay kining pulong sa Ginoo mao ni mo hatag kanato og pagbadlong sa atong mga kakulangon o sayop sa atong pagtuo diha sa Ginoo no kay usay ang tawo doon na siya kaugalingong hunahuna nga murag sakto na siyang paminaw pero kung ang pulong pasultihon matud pa sa Biblia atong sulayan gani pagbasa 4:12
4:12 sa Hebreano ang pulong nagaingon, kay ang pulong sa Dios buhi og nagalihok nga gamhanan, labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab, ug mudulot ngadto sa gitagbuan sa kalag ug espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan, ug mutugkad sa mga hunahuna sa katuyuan sa kasing-kasing. Una, inaana ang mahitabo nga ang say ang tao masakitan mayon dayon nga ang wali ning mga bintis diha manghilabot, no? Sakitan ba tungod kay ang pulong sa Ginoo hait pa sa espadang duhay sulab. Muna nga bisan tuod nga hait igsoon kinahanglan gini mong tuhuan kay kining pulong sa Ginoo mao ni ang mo tulid, no? Mao ni ang mo tudlo nimo. Mao ni mo guide nimo kung muadto na tag kung gusto ka muadto langit o manangandoy kag kaluwasan mga higsoon, no? Mao na ato ang hatag og tubag pastor. Okay, salamat no. So mo na ang kamatuoran nga among gidala og kung nagduha-duha mo sa pagtuo, pwede niyo subayon no. Pwede sumala sa atong gikiingon sa atong kaubanan, pwede niyo subayon kung ang atong giwali biblical ba gyud o wala no. Kay di man ta kabuot sa matag usa, pero ang ato igsoon honesta nga nagwali diri sa pulong sa Ginoo. Ung unsay sugo sa Ginoo nga ipawali nato, mo'y atong iwali. O wala ta nagpili nga mahimuot ang mga tao nato. Kay kung magpili ta nga mahimuot ang mga tao, pwede nga mopili ta itong mga sayon nga mga doktrina. Aron nga dili ta makontrahan og ang mga tao dali rang mo dawat. Pero wala man, di man nato igsagpayan makaisunan kung ang tao dili kadawat sa atong mensahe. Ang ato nga kung unsay sugo sa Ginoo, kung unsay pulong sa Ginoo, mo'y atong iwali, mutuo man ang tao o dili, no? Ganahan man ang tao dili kay usahay di kalikayan nga ang tao di gyud ganahan sa kamatuoran. Labaw na nga ang mensahe makaisunan mo sangpot sa buraba og higpit, no? Alex Gonomunda, may gabi pastor ug sa mga evangelist, may gabi sa brother, no? Francis Antipuesto Mazanigra, may pagtan-aw, no? Sambuanga Sibugay Malangas. Ingan what's up, good eves to all. I-pray lang me sa fast recovery sa among mama Tabita Atis Pastor nga naa karon sa ospital sa Mars Medical Center sa Osamis. God bless from Kapitan Atis, no? O Kap, no? Apil gana nato sa itong mga personal nga mga pag-ampo, no? Salamat din sa ato nga mga elders kaniha nga kauban nato igsuon sa ato nga gipahigayon nga meeting sa ato nga workers and elders. Naghimo usab tag eleksyon o alang sa usab sa mga pagsulbad sa mga problema alang sa buhat sa Ginoo. So atong i-apil sa pag-ampo ang atong mga buhat mga kaigsuonan. Gikan kang 7480, maayong gabi pastor. Mangutana lang ko nganong bawal ninyo ang panigarilyo. Nganong bawal ninyo ang panigarilyo? Okay, usara ba ni sa mga bisyo gyud, no? Usa gyud ni sa mga bisyo gikan sa mga kabatanon karon, mga bata pa kayo na nigarilyo na. Nya mga tao karon naanda na nila ba nga kung dili man kaha katong linukot nga lumboy. So naa gyud nang mga bisyuha makaisunan dala gyud na sa atong mga katigulangan sa una ug kana halos sumala sa pagtuon halos sobra kato nga 54% sa mga Pilipino smoker. Meaning to say, sobra katunga sa mga Pilipino manigarilyo, no? Mo na natay makita nga bisag babae manigarilyo, no? So ngano man kitang mga SDA, ngano man nga bawal man na nato. Unsay naa og nganong bawal ug unsa di ay ang dangatan sa tao or unsa di ay kahimtang sa tao kung siya naa ni ana nga mga bisyo. Unahon nato badto ni unsay kasulti nimo nganong bawal ang panigarilyo. Kino, salamat kay sa pangutana no kining sigarilyo igsoon. Kung imo Kasuway ba ka na badto ni? nakasuway ko na tanang aso Unsa may sigarilyo nimo sa una? katong akong depende man na sa hilig pa sa ginhawa pastor na katong hilig og mga pula. Ako katong puti gyud katong champion kanang mga basta puti siya dili siya pula og filter. Unsa may kalainan na halang? Isog tong kwan mga more katong mga pula okay. og kwan Marlboro. Halang ana. Nay mga white nga filter pud mga halang na siya pugnaw. Sama ng champion international. Daghan tong sigarilyo sa nung panahon nga agkaron nagkalahi ng mga pangalan ron. Pero bahin sa pangutana nganong Bawal. bawal na to ang sigarilyo, no?
kanang sigarilyo igsuon sumala pa sa ato makita magyud na diha sa cigarettes, di ba, niingon diha sa cigarette smoking dangerous to your health, no? But pasabot naa gyud na siya epic na unsay mahitabo sa imong lawas, naa na siya makadaot siya, no? Kung imong tun-an ang atong lawas igsuon, dili kita maoy tag-iya kay gihimo sa Ginoo ang lawas igsuon nga usa ni siya ka balaan, no, nga gihimo sa Ginoo. Unya kung ang imong lawas igsoon dili nimo hinluan, imong gamitan og mga hugaw igsoon sama ng bisyo nga makadaot sa lawas, kay matud pa sa unang Korinto kapitulo 3 sa iyang bersikulo 16 hangtod sa 17, kanay atong basahon igsoon nga mga bersikulo nga usa ni siya makahadlo kayo. Unsay giingon nato palihog ko, bro? Pulong nagaingon, wala ba kamo masayod nga kamo templo sa Dios ug nga ang Espiritu sa Dios nagapuyo diha sa sulod ninyo? Kung adunay mulaglag sa templo sa Dios, siya pagalaglagon sa Dios. Kay ang templo sa Dios balaan ug kanang temploha mao kamo. Ang templo sa Dios balaan. Kanang sigarilyo igsoon daghang mga pamaagi nga maingon ang tao nga luod, no, kay mo gamit og sigarilyo. Daghan po kung nadungog nga kung dili daw katulgon kay magsigarilyo. Inana ang gusto nagi mga testimony sa mga tao nga na habit nila ang sigarilyo tungod kay naa siya effect nga dili sila ludon, dayon dili sila katulog ana. Pero ang atong lawas igsoon usa na siya kabisyo sa tao nga mo laglag sa lawas, pero dili sa laglag nga kanang makadaot siya nga diha dayon may effect, no? Kaya ang sigarilyo igsoon dangerous yun na siya, makadaot sa gininawa sa baga. Pero kung ato guna siyang ihabit, hino na may mga tao nga tungod manggod pud sa wala pagtuon sa Biblia. Pero ako igsoon miagi kog sigarilyo, ako gang giundangan kay akong giisip, gibati na ko ang kini akong lawas, templo sa Dios. Ang kining templo kita. Unya kung dunay mulaglag sa templo sa Dios, kanang paglaglag igsoon dili na sa laglag nga kanang imong bisyo wa inom, sigarilyo, unsa pang klase nga mga bisyo nga makadaot sa lawas. Kana sa igsoon mo nay giingon sa Biblia, kung adunay mulaglag sa templo sa Dios, siya pagalaglagon sa Dios. Bot pasabot kondisyon ang Dios igsoon do na say hukom sa tao mo na nga gidili gyud sa mua ang sigarilyo. Tanang bisyo nga iya sa kalibutan amo gyud ang gilikayan og dili gyud na angayan namo i-aplikar sa pag kung muduol na kadiya sa kang Kristo. Mata pastor? Okay, salamat, no. Tinuod na igsoon kay daghan ra ba pod nga nagpatuo nga sila ang tinuod nga simbahan, tinuod nga iglesia, pero ang baba nagyup-yup og sigarilyo. Naiuban nga padulong sa simbahan nagyup-yup og sigarilyo, na ay gikan og simbahan nagyup-yup og sigarilyo nya gapatuo nga sila ang tinuod, no? So sa pagdala man gud sa matuod nga iglesia makisunan, kinahanglan aduna kay pag-amping pod sa imong lawas. Dili pwede nga naani mo ang mga bisyon, vices, no? Kanang mga bisyo nga matawag man gyud nato siya bisyo nga makadaot. Mo bitaw nga gibuang butang diha sa mga kaha ang mga picture nga nakadaot, kay dili man na gibutang diha kay hadlok-hadlok lang. Kaagi gina sa uban nga mo nay nahitabo nila. Yung mo ingon ang uban nga, oh, dugay naman lagi ko, wa man lagi ko na ingana. Aw, unsa man paabuton pa nato may ingana pa ta? No, usa na ta mo tuo. Muna nga sa Biblia igsoon dili pwede nga mga lagad ka sa Ginoo at the same time ulipon ka ni anak nga mga bisyo. Nasa maing balita Biblia, palbasa ko nato na ni Brother Jonathan, palihog ko. 2 Pedro kapitulo 2 sa bersikulo 19, iningon si Apostol Pedro nga ang tao makigsuonan dili pwede maulipon siya sa mga bisyo nga makadaot. Kay kon tugutan nato igsoon nga maulipon ta ni ana nga mga bisyo, wala gyapon si Kristo sa atong kinabuhi. Ngano man kay si Kristo, ningon si Kristo, mahibalo mo sa kamatuoran, ang kamatuoran maghatag ninyo kagawasan. 2 Pedro 2 sa iyang bersikulo 19. Palihog na ko, Brother Jonathan, pagbasa diha sa imong Biblia. 2 Pedro 2 bersikulo 19. Maina nga atong mabasa unsa ka tinuod na makigsuonan, unsay tambag ni Pedro diha. Sige Ang daw. pulong gaingon, sila nagsaad kanilag kagawasan, samtang sila mismo ulipon sa mga bisyo nga makadaot, kay ang tawo ulipon man sa bisan unsa nga nagbuntog kaniya. So unsa daw?
ang tao ulipon sa bisan unsa nga mga buntog kaniya, ni saad siya kanilag kagawasan apan sila mismo ulipon sa mga bisyo nga makadaot. Kinsa may nagingon nga dili na makadaot, nga nakabutang gani na sa kaha nga dangerous to your health. Nga nganong wa man lagi na gibawal sa gobyerno, brad, dako mag-tax, na dako mang sapi god. Pero sa mismo ang gobyerno gibutang gyud sa gipabutang gyud sa DOH, Department of Health, nga makadaot gyud gipabutang gyud na sa kaha, pero sa pagkangalan nga negosyo gyud na muna nga igsuon dili gyud ta na angay sa mga taong nag-angkon nga mga iya ni Kristo, iglesia ni Kristo, katawhan sa Ginoo, dapat wala gyud unta ni ana nga bisyo. Kay kung ang imong reliyon igsoon nag-angkon ta nga tinuod tang reliyon samtang gitugutan, wala gibawal, wala gi-strikto ang mga bisyo, wala na sa Kristo diha. Ulipon sa mga bisyo paghihapon. Kaya ang naa diha kang Kristo igsoon, dili ka pwede magpaulipon anang mga bisyo sa kalibutan. Kinahanglan ang katawhan sa Dios sa unang Korinto 6:9 ug 10 nga ang mga dili matarong, dili makapanunod sa gingharian sa langit. Walay limbong, makilawason, basaha daw Brother Mark 6:9 ug 10. Ang pulong nagaingon, nasayod ba kamo nga ang mga dili matarong dili makapanunod sa gingharian sa Dios? Ayaw kamo pagpalimbong, walay mga makilawason, o mga tigsimba og mga Dios-Dios, o mga mananapaw, o mga bayot sa Dios, o mga kawatan, o mga dalo, o mga palahubog, o mga tigpasipala, o mga tulisan nga makapanunod sa gingharian sa Dios. So nadihay tulisan, nadihay kawatan, nadihay palainom, kauban na nga mga bisyo sa may kuyog anang ilim nun, sigarilyo mang yun. So tanan diha makisunan, wa man lagi gibawal diha ang droga, apil ang drugs ha. Tanan nga bisyo nga makadaot igsoon, dili gyud naangay sa mga katawhan sa Dios. Hinungdan bisan tuod ang uban lisdan, pero alang sa mga tawo nga nangandoy og kabaguhan silang kinabuhi, kini nga reliyon igsoon mo imuhatod kaninyo sa pagkamaayo. Pag mobalhin gani mo reliyon, dalap balhin gyud pud mo atong nagtinarong gyud mensahe nyo. No kana mabutan gyud. No dili kay balhin ta maura gihapon ang kuan. Maura naara gihapon ang mga bisyo, kami igsoon dili gyud biyaan ihubo gyud na siya nga mga bisyo kay makadaot na sa lawas og dili kabubuton sa Ginoo na nga naata ni ana nga mga bisyo kay supak na sa balaang kasulatan. 9721 government warning, cigarette smoking is dangerous to your health. Pero ginatugot pastor na ay bagong sigarilyo ron ginganlag Berlin. No, managyo na, no? Favorito kay na, di gina mawala makisunan, kanang magpalit nito ko diha sa kanang grocery, di yun Berlin, no? Sobrang Berlin, abi nako unsa na nga Berlin sigarilyo di ay. Favorito kasagaran jud makisunan. Man nga kung imong kwentahon bitaw, mahal man kay na ron ang pakiti. Pila na kaha ka kung ang imong gipalit og kaha makisunan, kung gipalit pa na nimo og haloblak, pila na kaha ka unsa nakakadako ang balay nga imong natukod karon, no? Kay nagsunog ra man gud tag kwarta ana ba to ni? So pila na kaha ka unsa nakakadako ang balay, no? Kung ang gipalit unta ni ana alang unta sa pamilya, sudan sa mga bata, balon sa mga bata, gamit sa balay, pero ato gisunog-sunog nato igsuon kay lagi bisyo nya moingon dai ang uban nga ano manghilabot mo mamang inyo aning kwarta, amo amaning kwarta. No, ana mag-usahay ang tao, ay mo pagbuot. Nganong magbuot man mo amo aman ni, mo amaning kinabuhi tagtasagsam tag kaluwasan, maning kabait ninyo kay manghilabot mo. So dili gyud na panghilabot amo ang among pagpangilabot tungod kay mo ikabubuton sa Dios nga kinahanglan badlungon jud ang tao, kabahin ana nga mga bisyo, ng mga vices nga makadaot nga dili gyud na ikaayo sa mga katawhan nga magpaulipon ta ni ana. 8:34 Brother Tony sa uwan unsa giingon ni Kristo alang ni adtong mga tawo nga naay nakabuntog kanila nga mga bisyo. 8:34 Sa Juan 8:34. Nagingon din Og si Jesus mitubag kanila sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo nga ang tanan nga nagpakasala ulipon sa sala. So mo na hinungdan igsoon. Pakasala gyud na basta magpaulipon ka. Muna nga hinungdan sa amoa bisan tuod ang uban dili ganahan, lisdan sila kay daghag bawal, pero kana nga pagbawal na mo igsoon kung imong sabton di man na makadaot god. Alang na sa ikaayo sa tao. Muna na ako'y classmate ningon siya,
Grabe mo mga sabadista, no? Kung sabadista tingali talang tao, mga buutan tingali kayo, wala na may bisyo. Wala na ilim nun. Bawal ang sigarilyo, wala gyud, no? Nga daghan ra ba in taon nga nangandadaot karon nga bisag mga babae gani sayo kaayo sila nagka breast cancer, ang epekto ni ana tungod kay ang ilang bana manigarilyo. Ang bana na manigarilyo niya naaman siya filter siyang sigarilyo, ang asawa nga nakalanghap, ang bata nga nakalanghap, walay filter, number 1 na daot ang asawa. So kung naa kay gigugma nimo imong pamilya, dapat dili di ka magbuhat ana. Kana ganing gimabutangan pastor og no smoking kay kabalo gid ang tao nga Makadaot. Manang naiuban nga area sa Pilipinas nga ang ilang buhaton naa sila'y murag kanang balay ba nga sirado kayo. Didto ra ka manigarilyo. Pag sulod nimo didto langhap nimo imo aron yung sigarilyo tanan. Di ka kapangangin sa uban kay dapat nga na no. Tungod kay maapektuhan ra ba gyud tibok pamilya. Di ta magpabadlong karon kay ato alaging lawas, ato alang kinabuhi pag magsakit na. ang epek sa mga bata. Sa dihang nadaot na ang baba kay na mouth cancer na. Unsay metabo? Ang asawa atiman, ang bana atiman, ang mga anak atiman. Nya, moingon na dayon doktor, "Oy, ubo daw tay." Wa na buslot na imong baga tay. Nagdugo na ang imong baga tungod sa imong sobrang panigarilyo. Chain smoker ka tay. Nako uyuan gitambagan ko pa daw sigarilyo. Nya kay moingon man sa sumpay daw siyang kinabuhi. Mao gyud. Kay ang kuan na lang daw, nikotin na lang daw nagunit sa iyong baga. Ano na giga, pero ang tinuod mo kisunan mo resulta ra ba gyud na, no? Dili gyud na moingon nga wala kay unsay gipugos sa tao, gipuga sa tao mo iyang anihon. So, mo na ang kamatuoran. Salamat ang Dios magapanalangin. Maayong gabi, Pastor Dong, prayer request ko sa ako nga maulian unta akong amahan nga si Polonio Bazanyes sa iyang gibati, no? Salamat sa pagbasa. Ang familiar po na nga nga pagbati makisunan. Salamat ato nang iapil gyapon sa mga pagampo, no? Padayon ta mga higala ha. Anita sunod na pangutana. May gabi pastor nganong dili man ta amurag ko mo ni kuan ganiha. Nganong dili man ta magkumbong panahon sa atong pagsimba. Kato gibasa nimo Brother Mark, no? Naamang goy uban magsuon nga sa ilang pagsimba, ang ilang mga babae ba maggamit og kanang tabon sa ulo, pandong sa ulo. So ngano daw dili daw ta mga anak kay ang uban nagpractice man sila anak nga naa sila murag mga Muslim ba. Nga naa sila kun sa mga Muslim pa salimot na sila salimot sa ilang mga ulo. So naala sa Biblia tinuod, no? Basahan daw Brother Mark, naa ba na sa Biblia? Unang Korinto 11:5 nga dili pwede nga magampo ka sa Dios o maghimo kag propesiya nga walay pandong imong ulo. Basa gani. Pulong nagingon, apan ang babae nga wala magpandong sa iyang ulo, samtang nagaampo o nagahimo siya propesiya, nagapakaulaw siya sa iyang ulo, sama ra nga kiniskisan ang iyang ulo. So dili daw pwede nga magampo ka o maghimog propesiya nga wala kay pandong sa ulo. Kay sama lang gapakaulaw ka sa imong ulo. So muna ang uban so naagid sila pandong sa iyong ulo, no? Muna practice sa uban tungod kay gibasihan po nila ang bersikulo. Pero ang uban nga dili po sila mo gamit og pandong, ay lang po ninyo buti. Kay kung inyong tiwason pagbasa mo gud sa verse 15, gisaysay man po ni Pablo nga mismo ang buhok pandong na siya. Basa gani 15. Pulong naingon, apan nga kun ang babae adunay tag-as nga mga buhok, kini may usa niya kagarbo. Kay ang iyang buhok gihatag kaniya ingon nga igpapandong. So naa naman tay natural nga pandong, no? Kung wala tay ikapandong, pwede ra gyud ang atong buhok nga taas. Kay gihatag na sa Ginoo ingon nga pandong sa iyang ulo. Kay ang lalaki man gud ni usahay mo paupaw man ta, wa tay pandong. Pero ang babae taas gyud na sila buhok, no? Pero di pud pasabot na di na lang putlan ang uban pinag-asay naman puno og buhok di na putlan na ayon po ni nga na oy di mo kailangan nga dili putlan Hindi lang siya bubo pres laki. importante lang nga naay buhok naay pandong ba kay pakaulaw na sa usa ka sama ang lalaki pod dili pod pwede magpataas og buhok kay niingon ang Biblia sa bersikulo 14 iatras to nimo kung ikaw lalaki taas kag buhok pakaulaw po na nimo nganong taas kag buhok kay sa babae man na nga design. Address gani na to ha. 11:14 daw. 11:14 ang pulong naingon, dili ba ang kinaiya mauman
ang nagatudlo kaninyo nga makauulaw sa lalaki ang pagpatag-as sa iyang buhok. Makauulaw po sa lalaki nga tag-as iyang buhok. Salamat ang Diyos magapanalangin. 4911 aha ka pastor, oy mampay wa na lang ko nakabalo sa kamatuoran kay maglisod manggihapon ko pagtuman. Sakto ba niya akong komento pastor? No, aha ka daw niya. May pagwa na lang daw siya nahibalo. Ngano, lisod manggihapon sa tuman daw, no? So mo gina ang iya ang concern sukad pa ni sa una mangsuon nga maglisod jud siya tuman ning kamatuoran, nagmahay siya may pagwa kon naminaw, no? Kay kung wa pa siya naminaw, di lang tayo siya makonsensya. Nga tungod sa iyang pagpaminaw, nahibalo na noon siya unsay kamatuoran, o sa iyang pagkabalo sa kamatuoran makisuunan, nahibaluan niya nga lisod di kay ang kamatuoran, no? O sa kamatuoran isuon nakita niya nga dili siya o lisdan siya pagtuman. No? Muna nga nga na iyang kasulti ba doon lisdan daw siya, may pagwa daw siya na may balo. Muna lisod yung igsoon nga naman kay kining pangita manggod sa kaluwasan igsoon kung gusto ka mo ang umalabot ba nga inig panahon na sa hukom sa Ginoo nga maluwas ta mo na ang purpose igsoon nganong gitudlo na to ang kamatuoran kay ningon ang balaang kasulatan sa unang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 4 nga ang tinguha sa Dios ang tanang tao mga luwas unta ug managpakabot sa kaybalos kamatuoran. Muna ang gusto sa Dios, dili gusto namo gusto sa Ginoo mo na nga iyag yung gituga ang tibok kasulatan aron may mutudlo. Dako kayong kapuslanan alang kanato kaysa pag aron may mutudlo, mubadlong, mumatuto. Ato ni basahon sa gingon sa 2 Timoteo, unang Timoteo. Ang Timoteo 2:4 pulong diingon nga nagatinguha nga ang tanang mga tao mga luwas unta ug managpakakabot sa kahibalo sa kamatuoran. Muna ato karon igsoon nga ang mga tao ang gusto sa Dios ang tanang tao mga luwas unta. Pero mabi na niingon bitaw sa balipog andam bro sa Lucas kapitulo 13 bersikulo 22 ngadto sa 24 nga dunay usa ka tawo gyud nga nangutana sa Ginoo nga Ginoo jutay ra bang maluwas no kay usay ang kaluwasan lagi sigpit siya lisod ba nya ang giingon sa Ginoo sa atong basahon gani unsay giingon diha Lucas 13 bersikulo 22 ngadto sa 24. ang pulong nagingon og si Jesus mipadayon sa iyang paglakaw agi sa mga kalungsuran ug kabalangayan nga nagpanudlo og nagpanaw padlong sa Jerusalem. 23 ug day miingon kaniya Ginoo jutay ra ba di ay maluwas ug siya miingon kanila 24 pag panglimbasugi ninyo ang pagsulod agi sa putahan nga masigpit kay suginlan ko kamo nga daghan ang maninguha sa pagsulod apan dili makahimo. Nahibalo na daan ang Ginoo mo na nga nasayod pud ko nimo igsoon nga nangandoy jud pug kag kaluwasan. Di sakit ba kay nang mapaso ganitag katol, sigarilyo, ni unsa pagig ka ng impierno. Sa katapusan mga adlaw kay isugdod man kita sa impierno kung di ta mo tuo sa Ginoo, di ta mo tuman siyang pulong. Unya ang giingon sa Ginoo, jutay ra bay maluwas nang utana ang usa ka tawo. Unya ningon ang Ginoo panlimbasugin ninyo ang pagsulod agi sa pultahan nga masigpit. Kung gusto kay pultahan nga padulong sa kaluwasan, sigpit igsoon lisod jud siya. Muna nga ayaw gunaw na nga lisuran ka kay dili man ni para sa amuha para sa imuha man kaluwasan man igsoon gud eternal life ba ang gikinahang imong maangkon ani sa katapusan mga adlaw mo ni atong hunaon kay kung magunahuna lang mo sa kalibutan lumalabay ra gud ang tanan igsoon kakawangan muna nga ayaw gunaw na ang lisod sulod jud ka sigpit igsoon mo to pastor. Okay, salamat no. Tinuod na igsoon kini manggong mensahe sa kamatuoran. Number 1, sakit yun no? Sakit labaw na og wala nimo nahibaluan. Ra bagog naglakaw bitaw ka sa dalan madtuni dayon. Ang dalan kanang kuan anang dili simentado ba? Kanya wala ka kabantay nga naday bildo. Tungod sa imong pagkawala nahibalo, pagtamak nimo nasakitan ka. No? Munang sakit jud usahay ang mga mensahe igsoon labaw na og wala nimo nahibaluan. Pero sa dihang nahibalo man ka igsoon nga naaday na bildo, dili pwede mong patamak ra pud kag utro. No? So ang imo igsoon na mga kamatuoran sa Biblia nga sa dihang madungga nato
maglisod tag dawat tungod kay unang-una manggod naanay nakaplastar daan, no? Naanay nakaplastar na nga mo batasan ba? Example sa lamisa nato. Nakaplastar na daan nga mga pagkaon. Mao gini atong naandan nga pagkaon nga. Kung kaon gani, sudan gani, seafoods jud, kana yung humba day mo dili lami, burrito gina nato dayon. Unya kung naminaw sa radyo nadunggan nato nga bawal day na. Tang lisuda mausab akong lamisa. Ang akong paborito mabiyaan. No, hinumdum ko sa ko ang kapila na akong isgutan diri. Ako ang ninang sa kasal. Ngutana siya nganong bawal mangyod. Pagsugod na nakong tuman siya, ay na lang kay brag lami ra ba kay na. No? Kay ngano man naay man gyud ka-plaster nga brag lisod kay sa tuwa ang pagdawat makisuunan nga usbo na pod kay naay naandan, no? Sabado nga pagsimba, Sabado di ay naa sa Bible nga, Domingo man andan ako sukad pa sa una. Muna nga kita mangita na lang tagkagalingon atong katarungan, mga tarungan sa atong kagalingong paagi. Muna nga. Pero sa kuha igsoon sa akong bahin, tinuod kato nga lisod yun na. Di gyud na malalis nga ilabi na sa mga tao nga wala na anad bitaw, wala bitaw ta anad, lisod jud. Muagi gyud ta sa sigpit nga dalan. Sa laing bahin katunga pod ana walay lisod sa nahigugma. Ingon si Kristo unang Juan 5:3 ang ilhanan nga nahigugma ka sa Dios mutuman ka sa iyang sugo. Og ang iyang sugo dili lisod tumanon, dili mabugat. Basaha gani Brother Mark. Unang Juan 5:3. Pulong nagingon, kaya ang paghigugma alang sa Dios mao kini nga pagabantayan ta ang iyang mga sugo ug ang iyang mga sugo dili mabugat. Dili bugat oy. Sa maayong balita pa na dili lisod tumanon. Kung nahigugma ka, pag ingon nimo dai nahigugma ko nimo, na ayan na lang dong oy kay layo kay to amo adong tangason niya, di ra ba maagig motor. Ting lisuda sa among dalan. Bakilid kayo. Mag-abot ang imong suwang ug ang imong tuhod, moagi ka sa among dalan, lisod kayo. Why problema day kay nahigugma ko nimo. Walay lisod, no? Sa pagpito ka bungtod. Sa pila pa na ka dagat akong nga mulangoy jud ko. Kay ang taong nahigugma walay lisod. Moingon uban nga no man ka diri do nga na may dagang dito sentro, na may dagang duol. Nahigugma man ko. Why lisod sa higugma? No? Bulag ng Kay nung katong kabalo ko nahigugma ba ni ba? COVID man. Daghan kay istrikto kay kinahanglan jud og kanang quarantine pass, katong medical pass walay lisod oy. Basta higugma ka akong style ato motor ko. Balon ko sinina. Pag duol na gani og kuan, duol na gani og kanang checkpoint, hubo din ako kung kuan, hubo na ako kung jacket, hubo na ako kung kalsones, hubo na ako kung sapatos, suot din kong sinilas short. Pag agi dito, naka-short naman, diha ra ka unahan. Diha ra ka unahan silbi. Walay lisod sa nigugma. Oy kay mo bisan pagpila, mutabok pagpila ka probinsya, mutabok yun. Kay ang tao di ay ingana pud sa tubangan si Ginoo. Kung nahigugma di ay ka sa Dios, dili lisod tumanon. Nabisto na noon, no? If you love me, keep my commandments. Kung nahigugma kamo kanako, inyong tumanon ang akong mga sugo. Muna nga, katunga na, tinuod nga, lisod jud labaw ko nang wa nato na andan. Pero sa laing bahin, once nahigugma ka sa Dios, dili lisod ang pagtuman. Pero kay mulabaw magud ang imong gugma sa Dios. Filipos 4:13, mahimo ko ang tanang butang, pinaagi kaniya nga nagpalig-on kanako. Si Pablo bitaw sa iyang pag-apil sa buluhaton sa Ginoo, wa man siya nangingon nga hayahay. Lisod jud. 2 Corinto 4:8 ug 9 badto ni. Pasaho gani nato unsay kaagi ni Pablo. Pero wala siya nawad og paglaom. Naay mga kasakit, naay mga paglutos, pero wala sila na kuan na padala na. 4, 8 ug 9. 8 ug 9 nag-ingon. Kami ginasakit sa tanang paagi, apan wala mangihubos. Nangalibog apan wala kuhad-i sa paglaom. Ginalutos apan wala ikapanugyan. Gipamunalan hangtod sa pagkapukan apan wala mga laglag. So naagi siya kaagi. Wala gyud na ingon nga dili lisod, naagi mga kalisdanan. Andam juga kana na kay dili man hayahay gud ang langit igsoon, no? Muna nga ingana ang kamatuoran. Sunod nga pangutana, maayong gabi pastor. Unsa di ay buhaton sa tao aron maluwas? Unsa di ay buhaton sa tao? Brother
Mark, unsay buhaton sa tao aron maluwas ya? So, kinahanglan niyang buhaton. Ay, ikaw na, brother Tony? Okay no, salamat kis pangutanan no unsay buhaton sa tao, no kay unang buhaton nato igsoon kay kining kalawasan man gud gitanyag ra man ni si Ginoo, no? Iyarang gi tanyag nga dili marsyalo ba kanang ingon ra ba gyud siya kung kamo nahigugma kanako tumanang akong mga sugo. Ana ra gyud ang Ginoo. Pero sa laing bahin sa imong pangutana unsay angay buhaton, angay jud kang motuo mga kaigsuonan, no? Kaysa Marcos kapitulo 16 bersikulo 16 niingon si Apostol Marcos ang motuo og magbabautismo maluwas. But pasabot kinahanglan ka motuo sa mga pulong sa kamatuoran. Kay kining kung kamatuoran igsuon matud pa sa Juan 8 kapitulo 32 ang kamatuoran may magahatag kanimog kagawasan, no? Kay ikaw diha kung naminaw ka karon sa mga kamatuoran niya nasabtan nimo, ikaw ang mo desisyon ana kung imo bang dawaton mutuo ba ka. Dayon ang pangutana nimo unsay angay buhaton basta paliw ko bro. Marcos 16:16. Marcos 16 ang pulong ngayon. Ang mutuo og magpabautismo maluwas apan ang dili mutuo pagahukman sa silot. Mo to giingon sa Biblia, no? Nga ang mutuo og magpabautismo maluwas. Mao nay usa ka paagi igsoon alang sa kaluwasan sa tao. Pastor? Okay, salamat, no? Brother Mark, na kay gusto idugang? Okay, kung wala na, sunod nga pangutana igsoon ha. Kung na kay follow up, pwede nimo ipalabot. 0182, good evening, Pastor. Unsay inyong opinion regarding anang pagsaludo sa flag? Dili ra ba na matawag og pag-idolize? Salamat, no? Ang pag-pledge kanang pagsaludo sa flag igsoon, dili man na siya pag-idolize, no? Kay kanang pag-pledge, brabag sa magtiayon. Ang magtiayon igsoon sa panahon ni kasal na sila'y exchange of vows, no? Na sila'y pagpanaad ba sa pagkamatinud-anon sa usag-usa. Pero wala na nagpasabot nga simba na nimo. So ngingana ra pud igsoon na kay mga panaad nga loyal ka sa imo nga nasod, no? Natong gisaad nga kita loyal ta ingon nga citizen. Biblical man po na. Sa Tito kapitulo 3. Basaha gani Brother Mark. Tito kapitulo 3 bersikulo 1. Naamang gina sa Biblia pod, no? Gawas sinuon nga naay mga panahon nga ang atong nasod naa na sila'y balaod nga musupak na sa panggamhanan sa Dios, matuman na ng buhat 5:29 Brother Tony. Atong basahan ha Tito 1 ito kapitulo 3 no? bersikulo 1. Pulong nag-ingon, ipahinumdom kanila nga kinahanglan magapasakop sila sa mga punuan ug mga kagamhanan nga masinugtanon sila andam alang sa maayong buluhaton. So, mahimo tang masinugtanong mo subject to rulers and authority. So, kung unsay balaod sa panggobyerno, ato nga saluran, no? Moingon ang gobyerno, o sige, magpahina ta, mag community service ta. Wala ni problema. As long as di lang Sabado. Pero musugo na gani ang gobyerno niya, musungag na sa sugo sa Dios. Muna na matuman ang 5:29 Brother Tony sa buhat sa gani. Ingon din Apan si Pedro og ang mga apostoles mitubag nga nag-ingon, kinahanglan mao'y among unahon pagsugot ang Dios inay ang mga tao. So igsoon diha nimo makita nga unahon nato ang pagsugot sa Dios. Ang uban moingon manggod kasagaran labaw na sa atong mga higalang saksi ni Jehova, dili sila mo saludar ang flag. Ay lang gamiton Brother Tony kining sa Mateo. Itong gamiton unahan na lang nato ha. Sa Mateo 5:34, usa ni sa gamiton nila nga verse nga dili gyud sila manumpa. Nato basahon na. Mateo 5:34. 34 ang pulong nag-ingon, apan magaingon ako kaninyo, ayaw gayud kamo pagpanumpa bisan pa kung tungod sa langit kay kini mao ang trono sa Dios. So dili daw ta manumpa mo nang kana mohangad man mo. So bisan pag sa langit yan na dili na pwede ang tao manumpa kay trono na sa Dios. Igsoon tinuod man na nga nag-ingon si Kristo nga dili manumpa, pero ang gipasabot manggod ni ana makisuonan kana bang dali-dali nga panumpa,
no? Nga walay pulos nga panumpa. Example, sa Isaias 45 Brother Tony, sa Isaias 45 versikulo 23, 45:23 atong basahon gani ha, nga bisan si Pablo gani nanaad buhat 18:18 imo Brother Mark. Sige gaw. 45:23. Tungod sa akong kaugalingon, ako nanumpa. Nanumpa gani siya. Ang pulong migula sa akong baba sa pagkamatarong ug dili na mobalik. Aron kanako tanang mga tuhod, mga piko, ang tanang mga dila managpanumpa. So dili di ay dautan ang pagpanumpa, basta matarong lang, tinarong lang nga panumpa. No? Kaysa manumpa kag dinautan. Kay mismo si Pablo makaisunan sukad pa sa una na may panahon manumpa si Pablo. 18:18. Basaha na gani. Ang pulong nagingon, ug tapos niini si Pablo mipabilin didto sulod sa daghang pang mga adlaw, ug unya na namilit siya sa mga kaigsuunan, ug misakay sa sakayan padulong sa Syria, kunuyuga ni Priscilla ug ni Aquila. Ug didto sa Sincrea giputdan niya ang iyang buhok tungod sa usa ka panaad nga iyang gihimo. So naay panaad si Pablo. No? So dili dautan ang pagpanaad makisunan, dili dautan ang pagpanumpa as long as tinarong, no? So wala tay nakitang dautan anang pag-pledge kanang saludar sa flag, dili na pag idolatry, no? Dili na nato pwede tawgon nga idolatry ang pag saludar diha sa flag tungod kay wala tay nakitang nasupak ka balaod sa Dios niana. Lahi ng idolatry nga imog yung gisimba, no? Kaysa paghatag lang og pasidong og respect sa imo ang nasod man kaisunan, no? Diha man po maigo man gud ang kana bang imong intention, no? Kung sa imong degree makisunan, kung pagsimba na ba ang imong katuyuan or imo lang pagsaludar makisunan. Salamat, ang Dios magapanalangin. Padayon ta mangigala kung na kay follow up, pwede kayo. 9721, tinuod ba pastor nga 40 ra ka tawo ang nagsulat sa Biblia? No? Ana gyud, mahulog gyud niya sila nga 40 ka pin, no? Pwede ra 40 ka tawo, no? Ang nagsulat sa Biblia. Okay, salamat, ang Dios magapanalangin, no? Nga kanang mga 40 ka tawo makisunan dili na dungan ng buhi na nabuhi na sila sa dili parihas nga panahon, no? Pero ang ilang mga sinulat adunay harmonya sa usag-usa. Salamat, ang Dios magapanalangin. Padayon tas watching Pastor Dong diri sa Purok Asusina Pagadian. Naglanog-lanog kayang radyo diri naminaw ko karon. Lele television ang pagtanaw. Good evening pastor, request kog song si Jesus mo balik na. Watch him from Gudud, Zamboanga del Norte. Abot na ita Gudud. Na day kag nagtanaw ka sa live, no? Pero sa radyo madungog ba makuha ba ang atong programa diha, bro? Igsoon, sister. May pagtanaw nanay Alopolinia Isig, no? Ang Hilito Bazanyes tinuod yun na Pastor Dong. Maunay reality karon. Tinuod na pinaagi sa gugma matuman nato ang kasuguan sa Ginoo. Mo gyud usa sa sekreto igsoon. Ang sekreto nga makatuman ta kinahanglan tag gugma. Kay kung wala tay gugma makigsuonan, dili gyud ta kahimo, no? Kay once nahigugma ka, walay lisod. Mo nagingon ba nga kung gusto, maraming paraan. Pero pag ayaw, maraming dahilan. No, ingana usahay ang tao tungod kay kulang man ang iya ang gugma. Okay, samtang nagpaabot sa inyong ubang bangutana. Usa ka awit una alang sa paghimaya o pagdaig sa atong buhi nga Dios. Usa ka awit nga request sa Jesus mubalik na gayod. Alang kini kanatong tanan. Matahong nawalay sama ang langit, uloy anan nga wala pa'y
nakahubig sa kanunay nagahandong kining kalag nga mubalik man ang dugay ko na nga gitagan. Si Jesus mo balik na gayon, ang panahon nagpailang kini matud, kay matapos na ang sugilanon sa kalibutan, ug sa langit mauli na kitang tanan. Masakit ang sugilanon sa pinili, bisan ang imong igsoon magabudhi, apan salig lang sa sanya dili pagyason, bisan mamatay adunay kinabuhi dayon. Si Jesus mo balik na gayon, ang panahon nagpailang kini matud, kay matapos na ang sugilanon sa kalibutan, o sa langit mauli na kitang tanan. Bisan sa paglutos ayaw lang kabalakan, kay ang titiganan sa pinili na andam na. Si Jesus mo balik na gayon, ang panahon at pailang kini matud, kay matapos na ang sugilanon sa kalibutan, o sa langit mauli na kita. Sa Jesus mo balik na gayon, ang panahon nagpailang kini matud, kay matapos na ang sugilanon sa kalibutan, o sa langit mauli na kitang tanan, kay matapos na ang sugilanon sa kalibutan, ug sa langit mauli na kitang tanan, ug sa langit mauli na kitang tanan. Daghang salamat sa mga lawiton sa Jesus mubalik na gayod, no? Salamat ang Diyos magapanalangin padayon ta makaigsunan sunod nga pangutana atong hatagan sa pagtagad. Unsa kang tuiga nagsugod og wali diha sa radyo pastor, kay last na kong pagkadungog nimo 2019 man. Taod-taod na jud mo nagtingog pastor. God bless sa inyong programa. So, unsang tuiga? Unsa tong mga tuiga berto ni, no? Nagsugod at tagwali. Mga 2015, no? No, mga 2015 ana gyud man kay suunan. Dayon
kanang tas-tas na gyud no, di na nako masubay gyud igsoon unsa tong bulana. Bitaw nga sayang lang nga wala ko kahinumdom nga wa gyud tay anniversary atong ministry ba no. So sige lang igsoon, taas-taas na gyud no. Taas-taas na gyud igsoon ang atong mga tuig sa atong pagwali diri. Ug uban sa tabang si Ginoo naara gyud pud biyay mga katawhan nga nakasabot sa mensahe dayon na mga iglesia nga ning barog no tungod kay ilang nasabtan ang mensahe sa kamatuoran nga atong gidala. Bisan tuod usahay dili sila katuo kay kanang gwapo ra daw kay ko nga nagwaling niya ingana dili day gwapo gamay ra kay ko kay niwang man kay ta sa una no nya karon na unod-unoran ta so ingana igsoon niya uban bataan pa sila nato nganong ingana di ay so pero bisan pa ni ana no ang Ginoo bisan kinsa pwede niyang gamiton no dili siya mo gamit atong pinaka maayo gamiton niya ang isip nga labing ubos so ingana ra gyud igsoon salamat ang Dios magpanalangin. May gabi, Pastor, unsay kalainan ninyo nga sabadista? Nalibog na ko isdi-isad ko nganong nabahin-bahin ta. Nalibog na daw siya. No? Makalibog magod pud ni kay isdi niya. Na po nagwaling sabadista yun. Parehas ra isdi niya nganong magbahin-bahin pamangyod niya. Ikaw Bradoni, no? Na may isdi mo ka sa una, pikas mo ka sa emission mo ka. Nganong nibalhin pamangyuga unsa may nungdan na yun. Kay nalibog na siya unsay kalainan daw nato unsay nakalahi unsay naa ani nga grupo nga wala didto o naay naa didto nga wala ani sige daw kana daw Unang-una no, salamat kay spontana bahin sa ayong kalainan nigsuon. Kung nahimo kang Adventist o gitawag kag born Adventist o sa imong pangidaron, makaingon ka nga murag wala ka di pa din mo masabtan unsay mga kalainan pero pilay mong edad wa ko kabalo pilay mong edad karon unsa kang tuiga na himong Adventist pero bahin sa kalainan nigsuon kung imong tun-an pag-ayo kung mangutana ka sa mga karaan kung dili pa ka bag-ohay pa ka gitawag yun ang logo sa una og three angels makita sa unang panahon sa nagsugod 1860 nga ang logo gyud sa Sabadista three angels jud tulog ka manulunda kay mao man ay mensahe nato sa pinadayag 14 unya na usab igsuon nga ang logo na ay cross na karon no unya ang amo karong logo igsuon mayong kag naanay gapadayon mi sa three angels dayon ang kanang logo karon nga kalainan na ay cross ilaha no mao nay usapod nga kalainan daan dayon sa unang mga Sabadista kay doon na may mga testimony kung subay-subayon gud nimo ang mga karaan, mga kaidaran, mga katigulangan, nadungog yun nila nga sa una ang magdebate Katoliko o Sabadista bahin sa cross. Nya karon wala na magdebate ang cross o Katoliko kundi ang Sabadista o Katoliko kundi puros na Sabadista. Kay ang Sabadista karon ning laban naman pud og cross. Mo nay usa pud kalainan dayon ang mga pagano o mga tradisyon naa na pud gidawat na pud nga wala man tay Pasko sa una ang mga Sabadista din ang amo igsoon wa gyud mi adap na mo na usa pud nga kalainan no dayon daghan pa igsoon ang mga kalainan nga imo masabtan makita nimo sa mga doktrina nga wala sa 70 Adventist sa unang panahon karon naa na kung unsang klase nga relihiyon sa naa sa mga Katoliko sa ubang relihiyon gigamit nila mao gyapon karon sa Sabadista mo na nga naagid akong kalainan igsoon mo nang pagbantay ta kay kana manggod nga sala igsoon dili na siya mga tarungan ta nga kanang mga sala nga giadapt sa atong pangulo wala tay labot kay usa na siya mga kaigsunan nga gitawag na og corporate sin korpo ba lahi po ng individual nga sala kanang nakapanapaw ka nangawat ka imuha ng sala pero bahin sa doktrina igsoon gitawag ni sa korpo corporate sin maapil ka bisag wala ka idili ka hinungdan mindawat sa mga doktrina nga gipainom sa bino sa mahugong kaulag apil ka kay nagpasakop man ka unya ni inom man ka mo na nga ang tambag karon sa Biblia igsoon kining sa pinadayag 18:4 gisulat din ni sa balaang kasulatan nga ingon sa drio sa 18:4 unya nadungog ko gikan sa langit ang laing tingog nga nag-ingon gumawa kamo kaniyang mga tao ko. Kay giisip naman tanang katawhan labi na gyud mo bantay nato sa ikapitong adlaw sa semana. Katawhan ta sa Ginoo.
pero gusto sa Ginoo nga mugwa ka diha aron dili kamo makaapil sa iyang kasalanan, aron dili kamo makaambit sa iyang mga hampak. But pasabot igsoon, gitanyag lang, no? Muna nga dili sila kabasol nganong ning hawa mi kay diha man gyud ko gikan igsoon, kaduha pa ko diha na bautismuhan. Pero nakita na ko igsoon nga naa pa gyud ay sakto o tinuod nga dalan, no? Muna nga sa Jeremias kapitulo 6 bersikulo 16 pangutana gyud igsoon, no? Kay ang kaluwasan kas aram gina. Palihog kog basa bro sa Jeremias kapitulo 6 bersikulo 16 kay kining kaluwasan igsoon og dili jud ka magsigi og kana bitang wala kay pagtagad ba sa imong kaugalingon kay mahulog igsoon nga murag gisabayan lang nimo unsa imong gusto, unsay nakita nimo. Kinahanglan magpakabana ta igsoon kay unsa gyud ang katinuod, unsa ang karaang dalan. O atong sulayan pagbasa. 6:16 sa Jeremias ang pulong ningon, mao kini ang giingon ni Jehova, tumindog kamo sa mga dalan ug tan-awa ug pangutana mahitungod sa karaang mga alagyanan. Kung hain ang maayong dalan ug lumakaw kamo ni ana ug makaplag kamo sa kapahulayan alang sa inyong mga kalag, apan sila miingon kami dili moagi dito. Naunay igsoon ay jog ingon nga di ka moagi kay mao na ingon pangita ang karaang dalan unya. Kining Three Angels 1860 unya ang logo nga ilang giadapt na usab sa 1996, no? Mao na atong ikatubag sa imo nga pangutana, pastor. Okay, salamat no. So, ang maong kalainan manghigala, tingali usahay makalibog sa imuha pero kung paminawan lang ninyo, no, mo na atong perminting challenge sa matag usa, walay kumo sa pagpaminaw. Mo testing mo paminaw, mo request mo namo bisan unsa mo kalayo bad sa tabang sa Ginoo, anhaon mo namo, patan-awon mo namo libre. Way bayad ayon. Ayaw ingon nga balhin na gyud ayo, so paminaw lang gud. Mutan-aw lang gud ana ra. No, aron nga makabalo mo sa kahimtang sa iglesia ay kay ang membro igsoon katungod yun nato mahibalo. Kay daghan ang mga nahitabo sulod sa iglesia nga wala gisaba sa ato mga lideres. Wala nila gitug-an. No, muna nga ayaw mo kahadlok sa pagbarog igsoon, no? Makita nato mga katalagban sa kalibutan, wala duol na gyud ang pagbalik sa Ginoo. Di na gyud katiaw-tiawon. Kinahanglan gyud ta maninood, no? Maniguro gyud ta. Kung gusto ta og kaluwasan kanang balik-balik nato hisgot sa simbahan nga kinabuhing dayon, kung gusto ta maniguro ni ana, maniguro ta sa pagsulod sa karaang dalan. Sunod nga pangutana, kung kamo pa'y tinuod, pastor, nganong gamay ra man lagi mo kaysa amoa? No? Kung kita ba daw tinuod, Brother Tony, nganong gamay ra man lagi ta? So, ang iyang gibasihan day ang gidaghanon, no? Kay tan-awon nato ang ila ang gidagan bibo magyud kay Tony. Tan-awon nato ang ilang mga simbahan, mga nindot kaayo, murag mga mansion yun nga mga simbahan, kaingon jud kana may simbahan. Unya ang kuan mga kuan jud kana bang aircon, kana bang nindot jud kaayo ang mga kuan din, ang ilang mga kanta nindot jud kay mga tingog, ilang mga mag-alawit, Building. no, nindot kay ilang building, diyon ang mga perting bagaag mga membro. So makaingon jud ta nga tinuod bagyud ka nga na apostasiya ni perting daghana manig membro. So usay gamiton sa tawo nga panguna-una nga dili tingali ni sayop, daghan man kay mi. Nya kamo gamay ra man gamay ra man mo. Kung ba ningon nga pagadian raman mo, no? Pagadian ra daw ta. Brother Tony, ang say kasulti ni mana? Okay no, bahin sa mingon nga tinuod kay daghan. Kung kana imong hunahon na igsoon, mao gyud na imong tan-awon ang kadaghanon, dili ka magtan-aw sa mga gitudlo o mga doktrina, admit jud ka na igsoon masayop nganuman. Kaya ang Biblia nag-ingon nga paliw kog basa bro sa kuan Lucas 8:32 mo na nga unsay giingon diya sa balaang kasulatan, ayaw pagkahadlok jutay panon, no? Unsay giingon diya? Lucas 8:32. Mo ba ta? 12:32 de. 12:32. Itong basahon gani. Lucas 12:32 ang pulong nagaingon, ayaw na kamo pagkahadlok gamayng panon, kay gikahimutan sa inyong amahan ang paghatag kaninyo sa gingharian.
Ayaw daw kuno kahadlok sa juteng panon niya kung mangita ka igsuon og daghang kay panon kay may basihan nga tinuod. Dili man na mo'y basihan igsuon kay sumala sa Juan Kapitulo 7, versikulo 17. Unsay giingon diya sa balaang kasulatan nga kung atong tun-an pag-ayo ba kay dunay mga tudlo igsuon sige kaingon nako ang kalainan nagtudlo na sila sama sa mga gitawag og mga tradisyon no nga mga tudlo unya sa balaang kasulatan makigsunan mao man ni atong pundasyon nga mo sa atong pagtuo no muna unsay giingon diya sa Juan Juan City 17 City ang pulong diingon. Kung tuyo ni bisin kinsa ang pagbuhat sa kabubuton sa Dios, nan iyang mahibaluan kung ang akong gitudlo gikan ba sa Dios o nagsulti ba lamang ako sa kinaugalingon kong pagbulutan. muna ang giingon dili gyud ang pagbuot sa tao kun dili gikan sa Dios ang mga kabubuton nobot pasabot kung unsay giingon sa Ginoo moy atong tumanon kay daghan ang mga matod pa sa balang kasulatan sa Mateo Kapitulo 7 versikulo 13 nga gitudlo gyud na sa Ginoo unsay gisulti sa balaang kasulatan kay kung mangita mong daghan niya dili mao ang gitudlo lagmit jud tang mga laglag na igsuon niya kung gusto tag kaluwasan ayaw gyud paghunahuna anang daghan kinahanglan unsay gitudlo unsay gi practice sa imong gipasakupan kung haom ba sa kabubuton sa Ginoo unya unsay giingon sa balaang kasulatan kung mangita kag daghan atong giingnon dia atong basahon gani sa Mateo 7 versikulo 13 Pulong nagyon sumulod kamo agi sa pultahan nga masigpit kay dako ang pultahan ug sangkad ang dalan nga padulong sa kapildihan ug daghan ang nagasulod agi niini. kanang daghan igsuon kay wala man gunay bawal no gitugot ba tanan ba gitudlo nga wala na wanay sugo pero tindaghana yung musulod kay dili man sigpit nga dalan dili man lisod muna nga daghang yung musulod unya kining gamay nga dalan atong basahan padayon 14 Kay masigpit ang pultahan ug hiktin ang dalan nga padulong sa kinabuhi ug diutay ra ang mga nakatultol ni. jutay ra ang nakatultol ni mo na nga pangita atong gawas ng jutay kana pag yung nagtudlo ba unsay gitudlo sa Ginoo unsay kabubuton sa Ginoo kay sa Mateo Kapitulo 7 versikulo 21 dili ang tanan nagtawag kanako Ginoo makasulod didto sa gingarian sa langit kun dili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa kong amahan nga tuwa sa langit but pasabot ang imong tumanon kadtong kabubuton bisan tuod na idaghan pero dili na basihan kung mo gusto kag kinabuhing dayon kaluwasan katong gitudlo unsa ang mga doktrina naman na pastor. Okay, salamat no. So ingana igsoon dili di ini padaghanay. Kay kasagaran ang daghan ra ba sa Biblia naa sa sayop no. Sa panahon ni Noe, 8 ra ang nakasulod sa arka. No? Ang mga tao sa gawas no kaingon nito sayop gyud si Noe kay 8 rin taon. 8 rin taon katao sila. Kita perting bibuha. Pero ang say nahitabo, mo ray naluwas di ay. No? Sa panahon ni Lot, mga kalungsuran sa Sodoma Gomora gilaglag silang Lot ra ang naluwas. Yang pamilya ra. No, muna ang uban magbiay sa tuwa berduni kay kung ikumpara daw ta sa mission, perti gamaya ra gyud daw nato. Wala nila nasabtan nga dili gyud ini padaghanay. Ang ato isuon nga naata sa tinuod. Kay ang gamayng panon mo ikahimutan sa Ginoo sa paghatag sa gingharian. Unsaon man ang daghan naapod sa sayop. Okay ra man ang daghan basta na insakto. Insakto. No, nindot man ang daghan god. Wa mo kaningon nga daotan na lang pud madaghan nang burag ato na lang pang backslide ni atong mga kaigsuonan kay burag nanaghan naman ta. Dili pod. Wala ni problema nang gidaghanon ko na lang sa tinuod. No? Unsaon po nang gamay ra unya wala pod sa tinuod. Naman po uban nga gamay ra po kaayo. Okay, wala. No? Naiuban nagmensahe karon sa Facebook kay wala pa na rehistro ilang grupo dayon. Kuan daw gihapon sila 3 angels gihapon sila pero di sila magamit og logo. 3 angels ra nga word nya. Pitura daw ka tawo ang naa sa simbahan. Nga wa pa pud sila na organisar kay gamay ra lagi kay sila. Ampong kung gidaghanay pagamayanay pod gamay gid pud kaayo tinuod. Unsaon po ng gamay ra pod nya dili pud gihapon tinuod. So dili gamay. Ang gidaganon gamay ba o daghan ang ato ay so naagid sa tinuod. Kabubuton sa Ginoo kay mo na atong gihuptan makisunan ngano nagpabilin mi ani nga grupo bisan tuod og gamay, bisan tuod usahay laay, bisan tuod og usahay mingaw, bisan tuod usag pobre, pero ang ang importante igsoon nga naata sa tinuod, naata sa mensahe sa tinuod kay tudlo og sayop. Kay
kanang kumuingon magud tag daghan mi, murag garbo na lang mangguna madto ni. Garbo gyud. Garbo ba nga daghan mi kamo gamay ra. Kung ginarbuhay ra di ay suon Katoliko. Labing daghan ang Katoliko. Tinangana gyud. Pero daghan ang Katoliko. Universal. Mo na yung tinuod. No, ang uban pang Katoliko, matag barangay na aming simbahan kami yung tinuod. Di ba? So diha nimo masabtan igsuon nga dili gyud ay dili na basihan ng ingon Dili na. ba siya ang daghan o gamay? Kay naara na igsuon sa mensahe nga gidala. Muna nga ingana igsuon no kay kung nangita yun tag kaluwasan kinabuhing dayon yun ang atong katuyuan seryoso yun ta sa pag-alagad kinahanglan mamalandong tani anang bahina. Ayang gabi pastor palihog kog ipasabot unsay kahulugan aning buhat kapitulo 10 pananawon ni San Pedro. Pananawon ni San Pedro. Mga ginagamit labaw na sa mga CFD good karon Brother Mark, Brother Tony. Nga gihinluan na daw, no? Gihinluan. Pwede na kanon kay gihinluan na daw na. Sa una ra na panahon ra daw ng Moises nga bawal. Sige, kinsay una gustong una ninyo. Brother Mark, ikaw una bro Mark. Unsay kahulugan anang buhat kapitulo 10 nga si Pedro giingnan man dai sa Ginoo kaon ngano di man ta mo kaon nga na naman dai sugo nga mo kaon. Okay, daghang salamat sa pangutana no. Unsay kahulugan ning buhat 10 mga igsoon kay usam guni siya ka sigilanon mga igsoon bahin sa usa ka kapitan nga si Cornelio. Kapitan sa kasundaluhan mga igsoon nga nagahimo og mga limos mga igsoon ug ato ning basahon dire sa 10:2 siya mo'y usa ka tawong masimbahon ug uban sa iyang tibuok panimalay siya mahadlokon sa Dios naghatag og daghang limos ngadto sa mga tawo ug nagampo kanunay sa Dios muna mga igsoon nga nakita sa Ginoo ang iyang kaayo mga igsoon muna nga si Apostol Pedro gi panawan sa manlunda nga ipaadto ni si Cornelio mga igsoon kay pawalihan para makabalos ka matuoran ug samtang namalandong si Pedro mga igsoon sa atop sa balay kay sa una napamay kanilang mga balay sa una napamay sa ingala Marag second floor silbi. second floor ba dito gipakitaan sa pananawon mga igsoon nga mabasa sa buhat 10 11 hangtod sa 13 kung gusto lang pagbasa og miabot kaniyang usa ka tingog nga nag-ingon tumindog ka Pedro pag ihaw og kumaon ka apan si Pedro miingon dili ko Ginoo kay wala pagod ako'y nakaon nga dili binalaan og nga mahugaw mo na mga igsoon nga kining briskuluhan mga igsoon muni kasagaran gamiton sa ubang tuluhan kay lagi wala nay gibawal ang Ginoo ipakaon na tanan kay ang Dios ga pakita og pananawon ga nagitunton nga habol mga igsoon nga puno ito mga mananap muna nga atong masabtan mga igsoon nga bisan gay si Pedro mga igsoon wala gyud siya mikaon kay atong utro pagbasa kay wala pagud ako'y nakaon nga dili binalaan o nga mahugaw muna mga igsoon nga bisan si Pedro nakabalog gyud siya nga mahugaw unya mga igsoon ug ato ning sabton nga ipakaon na ang dulumtanan mga igsoon atong sabton nga ang hisgutan dre mananap sa malar man mga igsoon wala man giapil ang isda mananap sa tubig muna mga igsoon nga mahulog dahil nga kuanda ni kining ang nagpabiling gyapon ang mahugaw ang mananap sa tubig nga dulumtanan gibawal sa Dios niya ang kuan ba kining dili bitaw wala gipatas bitaw hinlo sa Dios napaday dili ipakaon muna mga igsoon nga dili nato madrive nga ipakaon na ang mga mahugaw mga igsoon kay ang bot pasabot diri mga igsoon kay sa una man gud nay nakababag sa kuan ba mga hintil og mga Hudyo nga giisip sa mga Hudyo nga balaan kay sila di sila makigsandurot sa mga hintil mo na nga ang gipasabot ni ang gipasabot sa Dios dire nga kinahanglan nga dili na isipon nga mahugaw ang mga hintil mga igsoon kinahanglan nga kanang patas ng bitaw sa mata sa Ginoo kay naman ni kahulugan ni mabasa sa 29 no 28. 28 na kahulugan ang
pananawon nga gipakita ni Pedro mga igsoon sa 28 og siya miingon kanila kamo nasayod na nga mao'y-supak sa kusuguan alang sa usa ka Hudyo ang pagpakigharong o pagpamisita sa usa ka taong dumulong apan gipahibalo kanako sa Dios nga kinahanglan walay tawo nga akong pagaingnon nga dili binilaan o nga mahugaw. Muna mga igsoon nga tawo day bot pasabot ato mga igsoon dili pagkaon nga dulumtanan aw dili dulumtanan nga ipakaon na mga igsoon ug mao ta ika sulti pastor. Okay, salamat brother tunay na kay ko sa idugang bro. Gamay lang pastor, akong dugang bahin na ning pulong ba kining nga buhat ba. Ang inyong tanawon mga kaigsunan kining nga buhat kijis. Ang uluhan ani igsoon kining si Pedro ug si Cornelio. Doon na sugilanon ba Silbi. Ang punto ba ang mga isyu, no? Kay usay magud ang tao pag naay mga basa nga ayo isipang nga mahugaw ang tanang butang. Iyan na din i-drive nga katong butang nga gidili sa Levitico mao nay gihinluan sa Ginoo dili igsoon. Kung imong tanawon pag anhin ni Kristo dili biya hayop ang iyang gihinluan igsoon kay kung mga mananap nga mahugaw iyang pakamatyan perting unsa mang kasiya puno nga inana man ang mahitabo kay sa paglalang pa lang sa mga hayop igsoon mananap gipasulod sa arka kabalo na ang Dios nga naghimo siya mahugaw og mga mahinlo. Muna nga ang tao ra gyud nahinluan tungod kay kining hugaw igsoon dili na gyud na siya mahinluan, no? Di na siya mahinlo. Unya ang nahugawan mo nay mahinlo sama sa sinina ba nga nahugawan siya malabhan siya kay nahugawan raman pero kanang hugaw na daan sukad paghimo di na gyud na sa mahinlo. Muna nga ang tao may nahugawan igsoon mo tuy but pasabot gisaysay natudaan ni Apostol Pedro nga gipahibalo sa Dios nako nga ang gidili ang pagigharong sa mga hintil apan wala dili na gusto ang Ginoo nga dili sa muat kuyog sa usa ka gisugo ni Cornelio nga iya mga tinun-an tungod kay dili na pagaisipon nga mahugaw pa ang gihinluan sa Dios kay ang tao man gihinluan sa Dios, no? Unsay giingon rin sa Mateo kapitulo 26. Nag-ingon rin ang pulong mga igsoon natong basahon ha. 26 sa versikulo masa ni. Ingon sa diri sa Mateo 26 versikulo 28. Ingon sa diri kay kini mao ang akong dugo sa pakigsaad nga igaula alang sa daghang mga kapasayloan sa mga sala. Nakasala ba ng hayop? Wala no. Muna nga dili gud pwede nga ang dugo ni Kristo adto sa walay sala, adto jud siya nakasala. Muna kitang tao moay but pasabot ato. Muna nga kung mo i-drive na to nga tanang hayop makaon na mabakak na pud ang Biblia nga unfair po kay sa panahon sa mga Hudiyo nga ngano man Ginoo ang mga hintil nga ngaon og dumtanan naluwas man. Nga kami nga wala gyud nangaon. Pareha ra day gihapon na gansi kay mi nya imong day gisayop din ang Biblia nimo imo day dili na perfect ang Dios kung inana manggaling kay ang Dios jud igsoon kung atong tunaan ang Biblia wala nay pagkausab, wala nay pagkabalhin sa iyang mga pulong nga nagagula siya nga Abel. Sumala sa 89:34 sa Salmo. Nya naa po na sa Santiago kapitulo 1 sa iyang bersikulo 17, no? Atong basahon gani ang Biblia sa Salmo palew ko bro. Kay ang Dios manggod perfect na siya kung unsa nang nasulat niya na nahimo na niya dili na pwede nga mausab pa, no? Kita na lang tao pwede mag-usab-usab mo nang ingong bitaw sa Roma 9:20 sikinsa ka man utaw nga magtubag-tubag sa Dios kay tao ra man ta hinimo niya. Unya kung atong tanawon ang Ginoo mahulog ang Ginoo isuon nga dako kasi siyang dili siya perfect, no? Kung mag-usab-usab ang iyang mga desisyon. Muna nga walay pagkausab ang Ginoo kung atong basahon nato ganing basahon gani Sa Salmo 89:34 dia. Ako pong basahon ng Santiago 1:17. 34.
Pulong dayon, dili ko pagalapason ang akong tugon, ni pagailisdan ang butang nga migula sa akong mga ngabil. Dili na pailisdan. Nya imong ilisdan igsoon kay ang Levitico 11 wala na. Panahon ni Moises unya sayop na po ng Ginoo, di ba? Muna sa Santiago 1:17 ito pampunan. Ang tanang maayong hatag ug ang tanang hingpit nga gasa nagagikan sa kaytas-an, gikan samahan sa mga kahayag kang kinsa walay pagkausab ni landong gumikan sa pagkabalhin. But pasabot di na gyud mausab ang Ginoo. Nya imong usbo nigsuon si kinsa ka man tao ra ta igsoon no. Muna nga ako ikasulti pastor. Okay, salamat no. Padayon ta makaisunan sunod nga pangutana. Marilyn Mihias Kering. Pastor Dong, mayong gabi. Nakakita ko sa post ni Bustamante. Ba, nagbunyag daw mo sa hugang tubig. Unya, wala daw kahibaw ang ginikanan. Tinuod ba ni Pastor? Ay, tinuod, Pastor? Gibasa pa niya ang Ezekiel 36, 25 to 27. Salamat, no? So, isuon, tinuod na nga. Dili ako nga pastor, pero kauban na mo nga pastor, nagbautismo. Dito na sa nahitabo sa, if I'm not mistaken, dito na sa Artilim. Marag dito na? Or Baluran? Oh, Artilim ito? Oh, dili perfecto. Ay, perfecto, Artilim lagi. Dayon nga, bautismo dito. May laing tubig gon. Mo tong tubig nga, marag stagnant ba ang tubig dito? Walay awas. So, pag mutama ka, marag aksyon yung kalubog. Muna nga, amo yung kunon nga, dili yun flowing o dili gyud ingon nga makaingon jud tag hinlo ba Bukid nga tubig kay bukid mo to walay sapa ba nga kuan. So unang-una dili na mo i-deny nga kung hinlo nga tubig ang iskutan, dili gyud to kanang hinlo gyud nga sama sa uban, pero sa laing bahin bisan tuod og makaingon tag dili man to nindot jud kay nga tubig, pero ang simbolo ato nga paghinlo sa atong mga sala bisan unsa pa to kahugaw, kaya to mo hinlo makigsuonan o mubag-o sa kinabuhi. Hinumdum ko ni naaman ba? Sinaaman makigsuonan sa Biblia sa diha nga ning duol siya sa usa ka propeta, ningon ang usa ka propeta nga adto didto sa suba sa Jordan. Didto pag tuslob kay aron mahinlo ka. Ningon siya ngano sa Jordan pa man nga naa may daghang suba, dos hari, 5 man na. Nga naa may daghang suba nga hinlo diring dapita. No? Nganong dito pa man. Perting lagutan ni Aman kag Eliseo, kay nganong dito pa man siya nga na may nindot nga suba nga hinlo. Nganong dito pa man siya pa tuon sa Jordan. Pero gitambagan si Kuan, naaman sa iyang mga sundalo, ngano man di ay. Kung mo ay paagi nga mahinluan ka, hinungdan iyang gidawat, gituslob kapito pagyud gani. Wala yun ang kasara sa makapito. Og ni anang panahona, atong basahon na lang Brother Mark, 2 hari, 5, 9 magsugod. Ang pulong na gayon, busa sinaaman miadto uban ang iyang mga kabayo ug uban ang iyang mga karo ug mitindog sa ganghaan sa balay ni Eliseo. Yes, ug si Eliseo nagpadala og usa ka sulugoon ngadto kaniya nga nagaingon, lakaw og maghugas ka didto sa Jordan sa makapito ug hiulian ka sa imong unod ug ikaw mahinlo. Dayon. Apan sinaaman naligot-got og mipahawa og miingon, ani karon ako nagunahuna nga siya sa pagkatinuod mugula nganhi kanako ug mutindog ug magatawag sa ngalan ni Jehova nga iyang Dios ug magawarawara sa iyang kamot diha sa maong dapit ug mamaayo ang sanla. 12. Dili ba ang Abana ug ang Parpar mga suba sa Damasco labing maayo pa kaysa tanang tubig sa Israel? Dili ba ako makapanghugas niini og mamahinlo? Busa siya mi talikod og mipahawa nga naglagot. Parayan. Ug ang iyang mga alagad ming duol ug namulong kaniya, amahan ko, kung ang manalagna nagsugo kanimo sa pagbuhat sa dakong butang, dili mo ba kini pagbuhaton? Nanhain ang labing maayo kung siya moingon kanimo panghimasa og magmahinlo ka. 14. Busa siya miadto ug misugmaw sa iyang kaugalingon sa makapito didto sa Jordan. Yang sinitabo. Sumala sa gipamulong sa tao sa Dios ug ang iyang unod nahiuli pag-usab sama sa unod sa diutay nga bata ug siya nahinlo. So nahimo man lagi. No wala imposible ikson bisag hugaw pa na tinuod na nga tubig. Wala imposible pwede na gamiton sa Ginoo. Kay mao man ay proseso ang giingon sa Biblia. Unsaon man ang hinlo nga tubig nya gipisik-pisik ra nimo kay gibunyaga nimong bata.
Unsa man ang hinlo nimong isa ka kabo dayon imong ibuhos lang sa ulo sa bata? Asa man na sa Biblia nga ang bunyag bata bunyagan. No, asa man na sa Biblia, bisan pag hinlo pa na, bisan pag pinalit man na natural spring pa na nga tubig imong gigamit pag pisik-pisik, no? Bisag dili pa na katong unang ulan sa Mayo nga sinagulan ninyo gasin nga nahimo na dayong holy water, bisan pag dili, no? Bisag unsa pa nakahino kung wala na sa Biblia igsoon, unsaon man na pagpulos kun dili na pulong si Ginoo. Muna nga ingana ra igsoon, no? Anang giingon nga wala daw kahibalo ang ginikanan, mo nang diha na ila iyang pagkabakakon, no? Kay giunsa man niya pagkabalo? Ni adto ba siya didto? Nangutana siya sa ginikanan kung kabalo ba mo ani? Kay ako manggoy nagpost ana bro ni. Nagpost nangayo kog picture sa nahitabong bautismo, nya akong gipost. Pagkakita niya kay friend mi ana higala man mi kay nang Bustamante god. Gikuha na niya ang picture. Naghimo din siya 1 minute apologetic ana din siya. Nga naay ginikana na ibatang gibunyagan nila sa badista dayon wala kabalo ang ginikanan ng taon ani pati hugawa. Nganong kabalo man siya? Nanawag siya dito? Munay No? pagsultig baka. Nga naaman ang ginikanan ana. Kabalo man ang ginikanan nga gibautismo nang ilang nganong mamutbot man siya. Na mo na diha isuon mo na nga mailar gyud ang baba madakpan gyud siyang ang isda madakpan gyud siyang baba. Mailan na po ang tao sa iyang kabakakon diha sa iyang dila. So gamito na to iyang bersikulo. Nga pisik-pisik sumala daw ani. Ezekiel bro ni 36 bersikulo 25 ngadto sa 27. Sige daw. 36. Ezekiel 36 25 ngadto sa 27. Ano din eh. Unya bisibisan ko kamo sa mahalinis nga tubig. Tanawa hinlo lagi. O kamo mga hinlo gikan sa tanan ninyong kahugawan. O gikan sa tanan ninyong Diyos hinluan ko kamo. Brian, antod 27 na. Atagan ko usab kamo usa ka bag-o nga kasing-kasing ug ang usa ka bag-ong espiritu gabutang ko sa sulod ninyo. Kuhaon ko ang batuon nga kasing-kasing gikan sa inyong unod ug hatagan ko kamo sa usa ka kasing-kasing nga unod. Og igabutang ko ang akong espiritu sa sulod ninyo og palakton ko kamo sa akong kabalauran og kamo magabantay sa akong mga tulumanon og magatuman kanila. So bantog ra nga di mo to magsugo. Wisik-wisikan man ka. Nakadawat na maghaamo ani nga bunyag nga bisibisiban. Nga hindi naman mo to magsugo pabutang man gani sa kasing-kasing sumala aning bersikulo ha. No? So unsa da ibot pasabot ani igsoon? Sa una man kung panahon igsoon, sa panahon sa katiguman sa sanktuaryo adunay pagsablig sa tubig, no? Naana sa Numeros 8:7 basta ganin na ba. Numeros 8:7 sa Numeros 19:13 basta ni brother Mark. Numeros 8:7. Nga naa sila'y party sa ilaang pag seremonya sa una nga isablig nila ang tubig. No, pero walay mabasa diha nga ang bata gisabligan. Walay mabasa dihang gipisik-pisikan ang ulo sa bata. Wala na igsoon. Kato basahon na 8:7 sa Numeros. Pulong niingon, ug mao kini ang pagabuhaton mo sa paghinlo kanila. Isablig sa ibabaw nila ang tubig sa paghinlo ug pagkiskisan mo kanila sa nabaha ang ilang tibuok nga unod. So naay mga pagkiskis, tay pagsablig-sablig, tinuod man gyud anay pisik-pisik sa una, pero dili bunyag. Dili pod bata ang ilang bunyagan. Kaya ang purpose sa bunyag ug bautismo manggod ison, paghinlo man na sa sala, unsa may salaan taon ng bata? No? Unsa may salaan ng bata? No? Kung ibutang sa Ginoo ang ang kasuguan sa kasing-kasing sa bata ug mulakaw sa kabaloon, di man gani nakalakaw kay gikugos na. Stilan, no? Numeros 19:13 daw. Sige daw. 19:13. Pulong nagaingon, bisan kinsa nga makahikap sa minatay sa lawas sa tawo nga namatay og dili siya magapaputli na nagahugaw siya sa tabernakulo ni Jehova ug katong kalaga pagaputlon gikan sa Israel. Tungod kay ang tubig sa pagkabinulag wala ikasablig sa ibabaw niya, mamahugaw siya ug ang iyang pagkahugaw ana sa ibabaw niya. So naa gyud ay proseso sa ila sa una, makahikap kani kag patay, no? Na ipagsablig sa pare sa imuha igsoon, pero dili na kanang bautismo man kaigsunan, no? Na sila paagi ana tungod sa ilang pagaladhalad.
Muna nga, amo na mi pastor nga magsablig-sablig pisik-pisik pud mi. Ang problema mo gud iso no humana naman na gina. No, humana na iso, wala na nang panahon na ng pagkapari, wala na nang halad-halad. Mo bitaw nga wala na manlap nga gihalad kay natapos na ng seremonyas. No? Wala na pagkiskis na baha sa ulo. Wala na makaisunan mo na nga kanang gisgutan diha nga bisibisan ko kamo sa tubig nga malinis. Ang sibot pasabot jud diha na. Unang-una manggod, ang tubig manggod nagkahulugan po na siya og paghinlo, no? Munang sa paghinlo sa tao mga kaisunan, tangtangon nimo ang imong hugaw, no? Tangtangon nimo ang imong hugaw. Ang tubig mo gamiton sa paghinlo nana sa Isaias 1 versikulo 16 nga manghunaw kamo. Wala nagpasabot nga literal yun manghunaw. Kundi hugasan nimo imong kagalingon ba, no? Sa tubig makaigsunan og kahugawan. Unya hatagan ko kamog bag-ong espiritu. Walay naghisgot diha og santos nga bautismo. Pero pwede gihapon na siya ma-drive sa bautismo sa punto nga mabaguhon kang kinabuhi. Pero dili nimo sabton nga magbisbis na kag tubig kay sa bagong tugon dinha gipropose ni Kristo ang santos nga bautismo. Diha gitudlo ni Kristo nga kinahanglan magpabunyag kamo. Ngano mo gamit man sila Ezekiel sa bunyag nga wala may bunyag ng isgutan si Ezekiel. Kung balik sila sa bunyag, sunod jud sila sa kang Kristo nga bunyag. Kay mingon gud sila nga Kristo, Santo Kristo, no? Gasangpit jud sila kang Kristo. Di ba? Kay anak ni Birhen Maria, kay si kang Kristo man liay, didto kang Kristo musuon. Unsa di ay ang bunyag ni Kristo? Basaha daw sa maing balita, be. Mateo kapitulo 3, versikulo 13. Balik ta sa bunyag ni Kristo. Kay si Kristo man gyud atong sulundan, lisod po og mangita ta lang kay Ezekiel. Pangitaan bitaw mo anang dagang tugon, moingon mo anang wala na nang daang tugon. Moingon na nang kang Kristo na ta. Sa panahon pa ng Moises. Yung gamin. Nya karon pag magpalaban man di ay, no? Dinhita kang Kristo. Mateo 3:13. Pulong lagyan unya gikan sa lalawigan sa Galilea miadto si Jesus sa Jordan. Aron magpabunyag kang Juan. Uy, si Kristo may niadto dito aron magpabunyag. Wa man ingon nga nagpakugo si Kristo kang Maria kang Jose kay bunyagan siyang Juan. Ang hitabo si Jesus nga bunyagan siya mo iniadto dito but pasabot desisyon niya nga magpabunyag siya dili kay desisyon siyang ginikanan. Kay pwede man to nga panahon nga gamay pa si Kristo dalon siya kang Juan kay aron bunyagan dito. Pero wala nagpaabot pa nga 30 anyos, no? 30 anyos si Kristo sumala sa Lucas 3:20 nga 30 anyos nagsugod siya. Padayon sa pagbasa 14. Dili unta mo bunyag kanya si Juan nga miingon. Ako ang angay nimong bunyagan, apan nganong ako naman hinuon ang mubunyag kanimo. So dili unta mo sugot, pero kay kinahanglan maghatag si Kristo og sulundan nga magpabunyag, munang pagbunyag niya 16. Apan gitubag siya ni Jesus pasagdilang 16. Human gayod sa pagbunyag kang Hesus, mikawas siya sa tubig. Mikawas siya sa unsa buot pasabot aron mikawas og tubig. Unlog sa tubig. Buot pasabot daghag tubig. Dili di ay kay nanarapo siya sa inawon kay gisabligan siya tubig. No, gipisik-pisikan siya tubig. Wala. Ang giingon diha, siya mi kawas, mihawas. Buot pasabot gituslob gyud ang iyang tibuok lawas panahon sa iyang pagbunyag. O tara pagbasa ka ni 16. Human gayod sa pagbunyag kang Hesus, mikawas siya sa tubig. So klaro kay igsoon nga ang bunyag di ay kinahanglan ituslob ka sa tubig, dili pisik-pisik. No, dili pisik-pisik. Muna nga ingna na si Brother Bustamante, bro, nganong gamit lagi kag daang tugon, bro? Palaban man lagi ka ana bisag dili klarong bersikulo kung bunyag ba ang gisgutan. Tungod lang kay walay mabasa sa bagong tugon nga adunay gibunyagang gipisik-pisikan. Munang nangita sila didto sa daang tugon kay sa panahon sa daang tugon didto sa seremonya sa paghalad-halad adunay pagpisik-pisik didto sa mga halad, pisik-pisikan tog tubig. Kung hinluan ka sa pare, pisik-pisikan kaniya. Munang didto sila nagpalaban. Kay sa bunyag sa Biblia wala man gyud pisik-pisik nga bunyag. Sa ato pa pastor dili di ito nagpasabot nga bautismo, dili gyud. Wala gyud mabasa ditong bunyag. Pero gigamit na lang tong Brother Bustamante aron nga mabasa ang pulong pisik-pisik, mabasa ang bisibisan, no? Kana na lang.
Kay sa Biblia si Kristo nagbilin og sulundan nga sundo na to ang iyang lakang, ang iyang sulundan makisunan didto gyud siya sa tubig ni hawas. Muna ang pulong baptizo, Grego na nga pulong nga ang kahulugan immersion, paglubong na siya makisunan. Munang sa unang panahon sa dihang si Juan ang bunyag, silang ang mga apostolis ni Kristo ng bunyag, asa sila nagbunyag, namili sila didto sa suba. Nganong sa suba man, pastor? Kay naa didto sa suba ang daghang tubig. Basaha gani, Brother Tony. Juan kapitulo 3 sa bersikulo 23. Nganong magtinir man gyud mo dito sa suba nga hugaw man dito sa suba na may hinlo nga tubig. 23. Ah. Og si Juan usab nagpabautismo didto sa inon duol sa Salem, kay didto daghan man og mga tubig. So didto daghang tubig. Na ba ito'y tubig dito sa balay unta? Isa ka kabo ra man kinahanglan ng bunyag. Pero gipili gyud nila ni adto silang suba sa inon doon sa Salem, kay didto daghag tubig. Meaning ang bunyag di ay kinahanglan daghag tubig. Ilubong jud. Ilubong makisuri. It doesn't matter kung hinlo ba gyud na nga tubig, kinahanglan kuanan ba gyud na butangan gyud na chlorine, dili nga na. Ang importante nga nalubong ka. No, kay kung tubig lang hisgutan, di man ta ka ingon nga hinlo gyud bisan maning niluto gani nga sudan, itan-aw nimo microscope makita magyud na may mong lihok diha. So di kita ka siguro anang mga kuan, pero ang importante diha magsuunan, pero wa nang pasabot pod nga magdinamak lang punta. Pero ato lang yung panahon na wala magilay tubig. Pero dili po to ingon nga Basta hugaw kay gyud lawom kuan. siya, lawom. Daghan. Oh, kana ang purpose diha, paglubong sa kuan. Una-una lang gyud pud sa taong hugaw, no? Pero dili man ka sila ganahag hugaw, nganong mga on man sila hugaw, no? Kato gani sa gawas ra ganito, waswasan ra ganito, hinluan ra ganito. Masabnan Unya to. ilagi sulod yun nila sa ilang baba nga ay dili man ay mo ganahag hugaw, nganong mga on mo hugaw. Arte man dai. No, dili man dai mo ganahan anang hugawan, di mo ganahan anang tubig nga hugaw, nganong mangaon jud mo anang mahugaw nga naman sa Bibliang hugaw na ang mananap. Gawas nga Nganong hugaw. labanan man gyud ninyo. Impierno pa jud. Maka-imperno pa gyud ninyo. Amo nang wala na haom ba. Dili ko ano, dili masabtan nga. Di ganahag tubig nga hugaw pero mga Hugaw. hugaw kay lami, no? So buot pa sabot, pwede ra ding hugaw basta lami, no? So kontemplahan na itong kuan, pwede ra. Hindi na dai. Para sa nang okay ra ng lubog ba kay kuan man to. Milo man to. So yung ana ra di ay. Ngano pud kaha sa tanang mananap ang baboy ang gipaila sa Dios nga hugaw. Atong nasabtan sa Biblia 2 Pedro 2:22, mayong gabi kaninyong tanan dira, God bless. Atong basahon daw sa may balita. 2 Pedro 2:22. Ngano pud kaha sa tanang mananap na ang baboy ang gipaila sa Dios nga hugaw. Ano pong baboy, no? Nang dili ang baka mo ay mahugaw ba? Ano ang baboy jud ka? Nayon atong masabtan sa Biblia 2 Pedro 2:22. Ang pulong nagingon, ang nahitabo kanila nagmatuod sa panultihon, ang iro mukaon sa iyang sinuka, ug ang baboy nga human naligua mulunang pag-usab sa lapok. Naagyo din hapon ang tubag anak nga bersikulo. Tungod kay hugawan yun po din nga mananap. Pastor, dong na ako pangutana sa Kolosas 2:16, unsa nga klase nga sabat nga landong sa umaabot? Mauni nga bersikulo gigamit sa ubang matag reliyon. Salamat sa pagbasa. Samtang nagidahigda og naminaw sa radyo. Halihog daw ko, Brother Tony. Kolosas 2:16 ug 17. Yun din eh. Busa ayaw tuguti nga adunay magahukom kaninyo bahin sa kanunon o ilimnon. O may tungod sa pangilin o sa mga bulan o mga bagong subang o sa adlaw nga igpapahulay. Kini sila landong lamang sa butang nga umalabot apan ang lawas iya ni Kristo. Maro 16. 17. Ang 17. Ang lawas iya ni Kristo. So ano yung pangutana? Unsa nga klase nga sabat ang landong daw sa butang umalabot? Mato ni? Unsa man daw ni nga sabat na may yun ipapahulay diha nga landong ra. So isoon tinuod na nga mabasa nato sa Biblia nga na ay adlang ipapahulay diha nga landong, no? Pero wala na nagpasabot nga adlang ipapahulay na sa semana.
kay dili ra man gud usa ka buok ang adlaw ipapahulay na ay pahulay sa yuta, no, nga sa ikapitang tuig dili nimo tamnan ang yuta, papahulayon nimo. Na ay pahulay makigsuonan nga mga kapistahan sama anang mga Day of Atonement, kanang Feast of Unleavened Bread, kanang Tabernacle, kanang Feast of the Trumpet, kana nga mga sabat jud pud na mga kaigsuonan, no? Gitawag na siya og yearly or annual sabat, no? Og mo na yung mabasa nato diha ang mga new moon, bagong pagsubang sa bulan, mga sabat na siya makigsuonan nga niingon ang Biblia nga landong sa butang umalabot, no? Landong og dili makahingpit na siya, no? Kay si Kristo ang katumanan ana. Sa Hebrehanon, Brother Mark 10 versikulo 1, pag magisgot kini taglandong, dili na makahingpit kanang mga kapistahan, mga seremonyas. Tumasahon. Hebrehanon 10 sa iyang versikulo 1. Pulong nagingon. Kay maingon nga ang kasuguan aduna man lamay landong sa mga maayong butang nga umalabot ug wala makabaton sa katinuod niining mga butanga. Kini dili arang makahingpit sa mga managpanuol. Pinaagi sa maorang mga halad nga kanunay ginahalad tuig-tuig. So naa di ay landong nga dili makahingpit. So kadtong mga halara makisunan, kadtong mga bagong bulan, kadtong mga pahulay, mga pangilin, mo to'y mga sagol to siya sa mga kafistahan, mga sabat gyapon to siya nga dili apil ang kuan ha. Kay ang uban man pag makabasta sila ipapahulay, Sabado na. Igsoon dili ra usa ang sabat sa Bible. Na yearly sabat na ay weekly sabat, no? So diha mabasa nimo na sa Levitico 23, diha nimo mabasa tanan ang mga sabat diha. Ang uno ngadto sa 3 mo na ang weekly sabat, pero ang rest ana tiwason nimo pagbasa na diha ang mga Day of Atonement, Feast of the Trumpet, kanang Tabernacle, na diha ang tanang sabat na dayon nga mga yearly. O ang pangutana, unsa na to pagpro pastor nga wala na apil ang Sabado nga sinimana nga pahulay diha nga sabat. Basig apil siya nga gipahunong kay pahulay mangod landong. Giyon sa nato pagprueba nga ang sabat or ang adlang ipapahulay nga atong gibantayan karon nagpabilin pa. Hebrehanon, Brother Tony 4 versikulo 9. Naabay nagpabilin? Naa. Pila ka buok? Isa. Ato masahon. 4:9. Busa nagapabilin paday ang usa ka pahulayan nga gitagana alang sa mga tawo sa Dios. So ang uban iso magpabilin gihapon anang mga kapistahan, na gihapon sila ibalik nila ang mga fiesta. Magfiesta sila anang mga unleavened bread, di sila mukaog kuan patubo. Magfiesta sila anang atonement. Pero ang giingon ni Pablo, adunay nagpabilin nga usa ka igpapahulay alang sa mga tawo sa Dios. Ang buot mo pahulay, niini nga pahulay, muundang sama sa pagpahulay sa Dios. Basta gani, padayon. Kay ang mahisulod ngadto sa kapahulayan sa Dios, muundang man usab sa iyang mga pagpamuhat, maingon sa pagundang sa Dios sa iyang mga pagpamuhat. So, klaro ikso, no? Klaro kayong gingon sa Biblia nga naapag yun ay nagpabilin, usara. Muna siya ang weekly sabat mang kaigsunan. Nga, si Pinasay, unsay kalainan de etong yearly pastor og sa weekly sabat. Ang weekly sabat manggod kanang Sabado gihatag na wala pa kasala ang tao na gibuhat sa Dios langit ang yuta ikapito ni pahulay na siya, pero ang yearly sabat katong tinuig nga mga kapistahan gihatag to human na igsuon nakasala ang tao. Didto na ang mga paghalad, didto na dayon paggawas nila sa Ehipto, naa na didto na buot pasabot didto na naan ang sulod na ang sala. Lahi gyud siya igsuon, no? Lahi gyud siya sa Sabado nga apil sa napulo kasugo, no? Kadto mga yearly sabat apil to siya sa mga seremonyas, sa mga halad-halad nga dili makahingpit kay ang katumanan si Kristo, no? Landong mangud to, shadow ba? Example kanang landong gani. Example magpainit ka buntag. Pag matungod na gani nimo ang adlaw, di na ni makita ang landong. No, mawala na ang landong mo na nga ang landong butang umalabot pag abot ni Kristo dili na nimo makita ang landong kay si Kristo na ang katumanan. Siya na example sa mga kanang mga sabat igsoon, kanang Pasko, kanang Passover, gitawag man na siya Pasko, dili ang Paskong Christmas ha.
Pasko na siya igsuon sa Biblia. Sa Tagalog, Paskwa. Kana igsuon, Sabat na siya sa Bible, pero ang katumanan na si Kristo. Kanos ang man agitapos? Sa dihang gihalad si Kristo. Siya ang katapusang halad, siya ang halad sa Pasko. Unang Korinto, Brother Tony. 5, versikulo 7. Nga si Kristo ang halad sa Passover or Pasko. Basta gani. Kaya sa Kuhaagi, Biblia, sige. kuhaagikan kaninyo ang daang kuhaagikan kaninyo ang daang igpatubo aron kamo mahimong bag-ong minasa maingon sa pagkatinuod kamo dili pinatubuan kay ginahalad na ni Kristo ang atong karnero sa Pasko. So, tanawa, si Kristo di ang Pasko. Gihalad. Munang naay Pasko yun sa Biblia, pero kamatayo ni Kristo, dili birthday. No? Si Kristo ang namatay, gilansang, ay ang kamatayon, mauna ang Pasko, mauna ang Passover. Karon lahi man ang Pasko karon, ang birthday man ni Kristo. Birthday mi nun. No? Mayang gabi, Pastor, palihog kong ipasabot pod ang unang Korinto 10:25 sa mayang balita Biblia. Makakaunta sa tanang karne. Baligya sa merkado nya mo adto bitaw tang merkado dili ra biya baka ang naay diha napud bihag baboy nya moingon man diha nga makakaunta sa tanang karne abot pasabot kakaunta ani pastor sige daw basaha daw Brother Mark be unang Korinto 10:25 Pulong nagingon, makahimo kamo pagkaon sa bisag unsang karne nga gibaligya diha sa merkado sa walay pag-agad sa inyong konsensya. pasabot Brother Tony Kino bahin sa bersikulo nga gihatag nun, indot kayo kay walay konsensya ay way konsensya gyud no. basta Pero, sa karne Kini siya nga sulat sa Biblia to nabasa igsoon tinuod man to nga gisulat jud dito ni Apostol Pablo sa unang Korinto pero ato biyang hinumduman nga dili ba ito merkado sa pagadian. Asa to dapit nga merkado igsoon sa mga Hudiyo? No? Kung ato ka sa unas panahon sa mga Hudiyo, wa jud ka kita dito karning baboy silang merkado. Mo to makahimo sila sa pagkaon. Sa unsay gibaligya ditong karne kay dili man to mga dulumtanan gibaligya kay kadungog baga sa unang panahon sa mga Hudiyo nangaog mga dulumtanan. Bisan kini si Pedro sa buhat niingon siya, Ginoo, sukad masukad wala pa gyud ko kakaon. But pasabot, wala gyud sila giihaw so na kay gikabalo gyud sila nga gidili bawal. Nya maka-impierno pa gyud sumala sulat sa Isayas. Unya kung imo na siyang sabton, kung nasulat man ka merkado, ayaw na nga merkado na sa pagadian, merkado na sa inyong lugar kay wala pa panahon pa ning Kristo. Panahon pa ning Apostol Pablo. Naay merkado nga pwede kang kanon ibon sa baligya itong karne kay dili to mga dulumtanan baligya mga baka kanding ba basta kay mao na ang atong ibutang ba hunahuna ba nga ipareha kay words nga merkado ang atong merkado karon kay nagkasagol naman na mga baka na kanding na baboy but pasabot pa mao ni ang merkado sa una lahi itong merkado mo na nga kung imong i-drive sa imong hunahuna karon ayaw gyud kay ngano man kung imong tun-an ang Biblia panahon pa ni Kristo ang nilang Apostol Pablo nga wala pa gyud sila kakaon og mga lumtanan mo tong gisulti gyud nga makahimo kamos pagkaon sa nang karne nga baligya sa merkado kay wala may sagol dito baboy mo to ko ka sulti pastor. Okay, salamat no. So dili dito parehas sa tuang ang merkado dayon. Sa King James po na ang basahon kalanon na diha no. Makakaon ka sa tanang kalanon diha sa Biblia. Sa ang kalanon wala na gitawag ang baboy kalanon dulumtanan ang tawag ana no. Una nga ang Biblia tinuod mabasa diha nga makakaon ka sa tanang baligya sa merkado nga walay pag-agad sa konsensya kay ang isyu manggo diha igsuon ang unang Korinto 10 kanang unang Korinto 8 Roma kapitulo 14 ang isyu gyud nila mga igsuon labaw na sa Korinto Braduni nagsagol manggod sa sulod sa simbahan ang Hudiyo ug ang Hintil. Unya ang mga Hudiyo istrikto sila bahin sa karne kung hinalad ba na sa Diyos. Muna nga ingon ni Pablo aron dili mo magubot pagpalit ninyo dito sa merkado sa kalanon ayaw na mo pangutana og sa man hinalad ni sa Diyos o dili. Wala na mo pag-agad sa konsensya. Kundili kaon mo sa tanang karne diha sa merkado. Pero dili bot pasabot nga
bisag baboy kanon nimo. Kun dili kay karne man to nga kalanon man to. Ano yatong? Nga ang merkado dito wala may baboy. Bisag Wala, ikaw may ihawon dito mukhaon kag baboy, miliya kag baboy. So yung ana makisuna ang issue diha. Bas sa nga title kaniya na? Unsay title ang unang Korinto 10? Ah, Mga pagsimbag mga Diyos. mga pasidaan, batok sa pasidaan. pagsimbag mga Diyos. So kay lagi ang isyong giawayan nila hinalad ba sa Diyos o wala. Yang uban tungod sa kahadlok nga basig makasala sila, unsa man ning kining karniha? Asa man ni gikan? Gihalad Niha, basig ginalad ni gikan nga karne. mention Gibaligya lang ni dire. So kamo ka na si Pablo ana, mo na siya ang isyu diha. Dili na baboy, no? Ay, ang Biblia bawal man gina siya. Sa salamat ang Dios magapanalangin. Padayon ta makisunan, no? Padayon ta sa nahibilin nga pipila ka mga minuto sa ato nga programa. Sama ra na sa Katoliko kay naapoy Katoliko nga gitawag nilang Pilipinista kay magpabiling minyo man ang pari sa Pilipinista 9721. Kato tingali ning sa SDE, no? Nga nagpabilin po sa kuan. Ilaa po na, no? Po ni Hawa. Dili ginakalikayan nga naipaghawa labaw na og dili masabdan, no? Ngano man nga ang pari dili magminyo nga biblikal man ang pagminyo. So inungdan naglahi ang mga Pilipinista. So ilaa po na nga katungod mga kisuunan. Manang sa mo ay soon nganong nihawa mi sa SDA nga SDA ra man gihapon mi tungod kina mi nakita nga giusab ang doktrina. O nga mo gibalikan lang namo ang karaan nga dalan, no? Among balikan ang karaang pagtuo. Maing gabi pastor sa imong mga kaubanan nganong bawal bisan ang pagbuhi sa baboy. Nganong bisag pagbuhi ora duni nganong bawal man. Ang bawal ang giingon sa Levitico, bawal man mukaon. Kung dili ni kanon. Maligya lang, magbuhi lang. Nganong bawal man pud gihapon. Sige daw. Okay no, sa katawhan sa Ginoo mga kaigsunan, ang pagbuhi sa mga dulumtanan wala na gyud na, no? Kaya nga naman usa po na siya nga mo'y hinungdan nga ga sugnod gyapon ka sa tao kay isampol ha kung mamuhi kag baboy dili ka mukaon kay kabalo naman ka nga ang baboy dulumtanan na namuhi ra ka. Unsa man nimo na ang baboy nga nang imo man gibuhi unsay purpose, no? Imo gi ipakaon sa uban sa mukaog baboy but pasabot imbis ang atong katungdanan ang pagtudlo, ang pagbadlong sa sayop, ato na ang tugutan nga masayop ang atong isig katao, no? Dili pwede son kay bisan gani sa panahon ni sa balaang kasulatan sa Ezekiel mga kaigsuunan nga kinahanglan gani imong pasidan-an ang usa ka tawo nga sayop nya magkauban ra gyapon nato pang kuag punan pa nato kung dili lang yun baboy kay gidili man pud sa bisyo ang sa Ginoo ang paghubog-hubog kani mga maisog nga ilimnon nya naninda ka sigarilyo ilimnon nya nag sa Adventist ka nya sa kabalo ka sa Adventist sayo sa bawal jud na kay walay luna sa hingrian sa langit nya imong gibaligya nya siyempre mo kuang jud ka sales stock jud ka nga inom mo ani palit mo ani kay haron mahalin nya unsa may purpose nimo ngano man ang ikaw nga nahibalos ka man tuoran kinahanglan gyud nga mulikay ka nga unsay makadaot sa imong isig ka tawo imo gyud siyang dili ta pwede nga mag murag wala man gud tay gugma na igsoon kung inana bitaw paagi kay imong gibuhi ang baboy pangutana unsay purpose nganong gabuhi ka daghang kay kag baboy kay gusto kag mahalin paliton yun na sa mukhaon niya mura ra og imong imbis badlongon nimong misig ka tawo nga ayaw gimugka og baboy kay sa Isayas sugnod yung mus kalayo imong ibaligya sa iya ha palit mo ani kay ako mo kumukhaon ni kay maimpierno ko kamo lang kaon lang mo but pasabot imong gitok mo ang tao no imong tudlo og sayop mo unsay giingon ri sa Ezekiel kapitulo 3 19 atong basahon ha apan kung ikaw magapasidaan sa dautan ug siya dili mo biya sa iyang pagkadautan ni sa iyang dautan nga dalan siya mamatay sa iyang kasalanan apan ikaw naluwas mo ang imong kalagbot pasabot kung imong pasidan-an ang tawo nga sayop sa punto na ko igsuon nga imo siyang gitudluan mga sayop maluwas nimo ang imong kagalingon pero pag ang tao dili nimo tudluan sa iyang sayop dili nimo badlongon o pasidan-an
Atras ta sa 18, unsay gingon re? Sa diha nga ako moingon sa taong dautan, sa pagkatuod ikaw mamatay, ug ikaw wala maghatag kaniya og pagpasidaan, ni magsulti sa pagbadlong sa dautan gikan sa mangilad niyang dalan aron pagluwas sa iyang kinabuhi. Ang maong tao nga dautan mamatay sa iyang kasalanan apan ang iyang dugo panilngon ko diha sa imong kamot. Pasabot, nagkuan ka ba? Ang punto na ison nga mamuhi lang kag baboy, imong ibaligya, ang imo rang kaugalingon may imong giunahuna. Ang imong isig ka tao bahalag maimpierno. Dili na pwede ina nagson kinalan imo paganing badlongon unya kung mamuhi na hinong kag baboy. Kay maingon ang tao bisan ba ni mayon usab ning sa barista ha mamaligya magbaboy. Namuhi magbaboy nga ang baboy man ka sila bawal. Supalpal na, no? Muna nga maglikay tigson kay kita man ang kahayag sa kalibutan. Pasiga ang kahayag dili kay papalungon na to pinagi sa itong pagbuhat. Pastor? Okay, salamat. Wala na kita igong oras sa pagpadayon ison sunod semana ang sab sa samang oras ug samang istasyon sa atong programa The Last Warning Message. Salamat igsoon sa inyong pakigkauban kanato no. Sa atong hingpit nga pagtapos gihangyo nato si Brother Tony Francisco sa pag-offer of prayer. Gihangyo nato ang tanan sa pagduyog niini magampo ta manghigala. Among may gugmaon nga Dios nga labing gamhanan nga nagalingkod sa tunong tasan sa kalangitan. Salamat kay amahan nga walay puas ang imong gugmag kaluoy dinhi kanamo nga ikaw kanunay nagauban nagabantay. Ilabi na gyud amahan sa gabion nga nakahimo na sab kami sa pagpasabwag sa mga pulong ngadto sa mga katawhan pinagi ng istasyon nga may gihimo ni mga instrumento man panalangini ang tanan nga naminaw nga ila unta atong masabtan amahan ug madawat nila. Nga samtang may panahon pamahan nga sa among pagtuo pag-alaga diya kanimo dili mahimong kawang kun dili takos kami nga mudawat sa ganti nga gisaad kinabuhing walay katapusan. Tabangi ang matag usamahan maluoy taon ka. Labi na gyud sa mga katawhan nga na pay mga kalibog duha-duha ayaw tuguti amahan nga kaaway makahimo sa pagbalda nini. Sayid kami amahan nga nangandoy usab sila kinabuhing dayon sama kanamo nga ayaw kami ikawis pagtabang kaysa mga pagkatawhanon. Wala gimi mahimo man. Ilabi na gyud sa mga kaigsunan nga nagasuporta panalangin ni sa kanunay natagig may panlawas sa pinansyal nga kinahanglan og unsab ning istasyon panalangin ni sa kanunay amahan sa tanang kawani labos na tag-iya na ini. Og sa mga pinasay usab man sa dahil mga balatian karon sa mga kaigsunan maluoy ka sa paghikap kay na side me wala imposible di kanimo ang tanang butay mong mahimo bisan pa man sa dunay mga kaluyahon sa pagtuo. Samtang may panahon pa man maluoy ka sa pagtabang kay diha lamang kanimo ang katumanan ug kalampusan ug walay imposible kanimo man busa kining tanan among isalig ug itugyan sa ngalan ug sa gahom ni Ginoong Kristo nga among manluluwas. Amen. Kaluwasan nga gitanyag ni Kristo iandam niya ang puloy anan dito wala na'y kagulanan dawat ang kaluwasan nga gitanyag ni Kristo. Atong nabati ang mga bulawanon nga pulong sa Dios diha sa balaan nga kasulatan. Hangtod sa sunod na usab nga higayon sa samang takna ug samang istasyon dinmog kini ang inyong ubos nga igsoon magaingon ang Dios magapanalangin kanatong tanan maayon gabi.